Ang maayong balita mahitungod kang Hesukristo sumala ni Mateo. Mateo, Kapitulo 1. Mao kini ang talaan sa kagikan ni Hesukristo, kaliwat ni Haring David, nga kaliwat ni Abraham. Gikan kang Abraham, ngadto kang Haring David, mao ang musunod nga mga kaliwatan. Abraham, amahan ni Isaac. Isaac, amahan ni Jacob. Jacob, amahan ni Juda ug sa iyang mga igsuon. Juda, amahan ni Perez ug ni Sira, si Tamar ang ilang inahan. Perez, amahan ni Hesron. Hesron, amahan ni Aram. Aram, amahan ni Aminadab. Aminadab, amahan ni Naason. Naason, amahan ni Salmon. Salmon, amahan ni Boaz, si Rahab ang iyang inahan. Boaz, amahan ni Obed, si Ruth ang iyang inahan. Obed, amahan ni Jesse. Jesse, amahan ni David nga hari, Haring David. Gikan kang Hari David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babilonia, mao ang musunod. Hari David, amahan ni Solomon, ang iyang inahan asawa kanhi ni Urias. Solomon, amahan ni Rehoboam. Rehoboam, amahan ni Abias. Abias, amahan ni Asa. Asa, amahan ni Hosafat. Hosafat, amahan ni Huram. Huram, amahan ni Uzias. Uzias, amahan ni Hutam. Hutam, amahan ni Ahaz. Ahaz, amahan ni Ezekias. Ezekias, amahan ni Manases. Manases, amahan ni Amon. Amon, amahan ni Hosias. Hosias, amahan ni Joaquin ug sa iyang mga igsuon. Gikan sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babilonia, hangtod nga natao ang Mesiyas, mao ang musunod. Hikonias, amahan ni Salatiel. Salatiel, amahan ni Zorobabel. Zorobabel, amahan ni Abiud. Abiud, amahan ni Eliakim. Eliakim, amahan ni Asor. Asor, amahan ni Saduk. Saduk, amahan ni Akim. Akim, amahan ni Eliud. Eliud, amahan ni Ilyasar. Ilyasar, amahan ni Matan. Matan, amahan ni Jacob. Jacob, amahan ni Jose. Jose, bana ni Maria nga maoy inahan ni Jesus nga giilang Mesiyas. Busa, may 14 kakaliwatan gikan kang Abraham hangtod ni David ug 14 kakaliwatan gikan ni David hangtod sa panahon sa pagkabihag sa mga Israelita ngadto sa Babilonia ug laing 14 kakaliwatan gikan sa pagkabihag hangtod nga natawo ang Mesiyas. Mao kini ang kaagi sa pagkatawo ni Hesukristo. Ang iyang inahan nga si Maria niadtong panahona gitakda nga maminyo kang Jose. Apan sa wala pa sila magtipon, nakamatikod si Maria nga nagsabak siya pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Si Jose nga iyang pamanhunon, tao nga matarong, ug dili buot nga pakaulawan niya si Maria atubangan sa mga tao. Busa nagplano siya sa pagpakigbulag kaniya sa hilom. Samtang naghuna-huna siya niini, mipakita kaniya ang usa ka anghel sa Ginoo pinaagi sa damgo ug miingon, Jose, kaliwat ni David, ayaw kahadlok sa pagpangasawa kang Maria, kay siya nagsabak pinaagi sa gahom sa Espiritu Santo. Manganak siyag batang lalaki, ug nganli siyag Jesus. Kay luwason niya ang iyang katawhan, gikan sa ilang kasalanan. Ug kining tanan nahitabo aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Ang usa ka putli nga batan-ong babay magsabak, unya manganak og batang lalaki, nganlan siyag Emmanuel. Nga sa ato pa, ang Dios ania uban kanato. Busa, sa pagmata ni Jose, gituman niya ang gisugo sa anghel o
ug gipangasawa niya si Maria. Apan wala niya hilabti si Maria hangtod nga siya nanganak. Unya ginganlan ni Jose ang bata og Jesus. Mateo Kapitulo 2. Natawo si Jesus sa lungsod sa Bethlehem, sa lalawigan sa Judea sa panahon nga naghari si Herodes. Unya, may mga tao nga may kaalam bahin sa mga bituon nga nangabot sa Jerusalem, gikan sa sidlakan ug nangutana. Hain man ang bata nga natawo, nga maoy mahimong hari sa mga Hudeo. Nakita na mo ang bituon, nga nagpahibalo sa iyang pagkatao, sa pagsubang nini didto sa sidlakan, og mianhi kami aron pagsimba kaniya. Sa pagkahibalo ni Haring Herodes niini, wala siya mahimutang, ingon man ang tibuok Jerusalem. Gitigom niya ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod, ug gipangutana niya sila. Asa man mataw ang Mesiyas? Sila mitubag, Sa lungsod sa Bethlehem sa Judea. Mao kini ang giingon sa Dios nga gisulat sa propeta. Ikaw, Bethlehem, sa yuta sa Huda, dili ka labing ubos sa mga dagkong lungsod sa Huda, kay magikan kanimo ang usa ka pangulo nga maoy magmando sa akong katawhan, ang Israel. Busa gipatawag ni Herodes sa hilom ang mga maalamong bisita nga gikan sa sidlakan. Iyang nasayran gikan kanila ang untop nga takna sa pagsubang sa bituon. Unya, gipaadto niya sila sa Bethlehem nga nag-ingon. Lakaw kamo og pangitaa pag-ayo ang bata, ug kun makaplaganan ninyo siya, pahibalua ako aron mo adto og musimba usab kaniya. Human nila paminawa ang hari, nang lakaw sila. Sa didto na sila sa dalan, nakita nila pag-usab ang bituon nga nakit-an nila sa sidlakan. Dako kaayo ang ilang kalipay sa pagkakita nila sa bituon. Ug nag-una kini kanila, hangtod nga miabot kini ug mihunong sa tungod gayud sa nahimutangan sa bata. Unya misulod sila sa balay ug nakita nila ang bata uban sa iyang inahan nga si Maria. Nang luhod sila ug misimba sa bata. Unya giablihan nila ang ilang mga gasa ug mihalad sila kaniyag bulawan, insinso ug mira. Pinaagi sa damgo, gipahimatngunan sila sa Dios sa dili pagbalik ngadto kang Herodes, busa na mauli sila agi sa laing dalan. Sa diha nga nang lakaw na ang mga maalamong bisita, usa ka anghel sa Ginoo ang mipakita kang Jose pinaagi sa damgo nga nag-ingon. Bangon, dad-a ang bata, ug ang iyang inahan, ug pangagiw kamo ngadto sa Ehipto, ug pabilin didto hangtod nga papaulion ko kamo. Kay ang bata pangitaon ni Herodes, aron patyon. Busa, mibangon si Jose. Gidala niya ang bata ug ang inahan, ug mikagyo sila ni adtong gabhiuna padulong sa Ehipto. Nagpabilin sila didto hangtod nga namatay si Herodes. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa Ginoo pinaagi sa propeta. Gitawag ko ang akong anak gikan sa Ehipto. Sa pagkamatngon ni Herodes nga nalingla siya sa mga bisita, hilabihan gayud niyang sukua. Unya misugo siya nga pamatyon ang tanang bata nga lalaki nga nagpanuigon gikan sa duha ka tuig ug ubos nga didto sa Bethlehem ug sa mga dapit nga kasikbit. Kini pinasikad sa iyang pangagpas nga maoy gidugayon sukad sa pagsubang sa bituon sumala sa mga bisita. Sa maong hitabo, natuman gayod ang giingon sa Dios pinaagi kang propeta Jeremias. May tingog nga nabati didto sa Rama, usa ka mapait nga pagminatay ug pagbangutan. Naghilak si Raquel tungod sa iyang mga anak ug walay makahupay kaniya, kay patay naman sila. Sa patay na si Herodes, usa ka anghel sa Ginoo mipakita kang Jose
didto sa Ehipto pinaagi sa damgo. Bangon! Dad-a ang bata ug ang iyang inahan ug balik ngadto sa yuta sa Israel. Kay patay na ang nagtinguha pagpatay sa bata. Matud sa anghel. Busa mibangon si Jose ug gidala niya ang bata ug ang inahan ug namauli sila sa yuta sa Israel. Apan sa pagkanungog niya nga si Arkelao na ang naghari sa Hudiya, puli kang Herodes nga iyang amahan, nahadlok si Jose sa pagpuyo didto. Unya gipahimangnuan na usab siya sa Ginoo, pinaagi sa damgo, busa miadto siya sa lalawigan sa Galilea ug mipuyo sa usa ka lungsod nga ginganlag Nazaret. Nahitabo kini aron matuman ang giingon sa mga propeta. Siya pagailhong taga Nazaret. Mateo Kapitulo 3. Miadtong panahona, miadto si Juan nga magbubunyag didto sa dapit nga awaaw sa Hudiya, ug nagwali nga nagingon, Hinulsuli og biyay ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Si Juan mao ang gihisgutan ni propeta Isaias sa iyang pag-ingon. May nagsinggit didto sa kamingawan. Andama ninyo ang dalan alang sa Ginoo. Himoang tulid ang iyang agianan. Ang bisti ni Juan hinimo gikan sa balhibo sa kamilyo, ug nagbakos siyag panit, ug ang iyang kanunon dulon ug dugos. Unya, nangadto kaniya ang mga tao gikan sa Jerusalem ug tibuok lalawigan sa Hudiya ug gikan sa kayutaan nga kasikbit sa suba sa Jordan. Gisugid nila ang ilang mga sala ug gibunyagan niya sila didto sa suba sa Jordan. Sa pagkakita ni Juan nga may daghang Parisiyo ug Sadusiyo nga nanuol kaniya aron magpabunyag, giingnan niya sila. Mga bitin! Kinsay nagsulti kaninyo nga makalikay kamo sa taliabot nga paghukom sa Dios? Ipakita ninyo nga naghinulsol na kamo sa inyong mga sala pinaagi sa inyong buhat. Nagdahom ba kamo nga kay kaliwat kamo ni Abraham maluwas kamo? Sultihan ko kamo. Makahimo ang Dios pagkuha niining mga bato aron himuong mga anak ni Abraham. Gani giandam na sa Dios ang atsa aron iputol sa mga kahoy diha sa mga gamot. Ang tanang kahoy nga dili mamunga og maayong bunga putlon og isugnod sa kalayo. Ako nagbunyag kaninyo pinaagi sa tubig aron pagpakita nga naghinulsol og mibiya kamo sa inyong mga sala. Apan ang muanhi sunod kanako, magbunyag kaninyo pinaagi sa Espiritu Santo og sa kalayo. Siya mas gamhanan kay kanako og dili ako angay bisan gani sa pagbitbit sa iyang sandalyas. Naggiok siya og nagpalid aron lainon ang uhot gikan sa mga lugas. Tigumon niya ang mga lugas didto sa kamalig, apan ang mga uhot iyang sunugon sa kalayo nga dili mapalong. Unya gikan sa lalawigan sa Galilea, miadto si Jesus sa Jordan aron magpabunyag kang Juan. Dili unta mo bunyag kaniya si Juan nga miingon, Ako ang angay nimong bunyagan, apan nganong ako naman hinuon ang mubunyag kanimo. Apan gitubag siya ni Jesus, Pasagdi lang nga mahitabo kini. Kay niining paagiha, makatuman kita sa tanan nga gisugo sa Dios. Busa miuyon si Juan. Human gayud sa pagbunyag kang Jesus, mikawas siya sa tubig. Unya naabli ang langit ug nakita niya ang Espiritu sa Dios nga mipaubos daw sa lampati ug mitugdon kaniya. Ug unya may tingog gikan sa langit nga nagingon, Kini mao ang pinangga kong anak nga nakalipay kanako pag-ayo. Mateo Kapitulo 4. Unya, gidala si Jesus sa Espiritu Santo ngadto sa dapit nga awaaw aron tintalon sa yawa. Didto nagpuasa si Jesus sulod sa 40 ka adlaw ug 40 ka gabii ug unya gigutom siya.
ug miduol kaniya ang yawa nga nag-ingon, Anak ka man ka sa Dios. Himuang paan kining mga bato. Mitubag si Jesus, Ang kasulatan nag-ingon, ang tao mabuhi dili sa paan lamang, kundili sa matagpulong usab nga isulti sa Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa Jerusalem, ang balaang syudad. Ug gipatindog siya sa kinatas-ang bahin sa templo ug giingnan, Anak ka man ka sa Dios. Ambak ngadto sa ubos, kinag-ingon man ang kasulatan. Ang Dios magsugo sa iyang mga anghel pagbantay kanimo. Sabnayon kanila aron dili maigom sa bato, bisan gani ang imong tiil. Si Jesus mitubag, Apan nag-ingon usab ang kasulatan, ayaw tintala ang Ginoo nga imong Dios. Unya gidala si Jesus sa yawa ngadto sa usa ka habog kaayong bukid ug gipakita kaniya ang tanang gingharian sa kalibutan ug ang ilang kaanindot. Ang yawa miingon, Ihatag ko kanimo kining tanan. Kung muluhod ka ug musimba kanako. mitubag si Jesus, Pahawa Satanas, ang kasulatan nag-ingon, simbaha ang Ginoo nga imong Dios, ug siya lamang ang alagari. busa ang yawa mibiya kaniya ug unya nangabot ang mga anghel ug miatiman kaniya. Sa pagkadungog ni Jesus nga gibilanggo si Juan, mibalik siya sa lalawigan sa Galilea. Mibiya siya sa Nazaret ug didto mipuyo sa Capernaum, usa ka lungsod daplin sa lanaw sa Galilea sa kayutaan sa Zabulon ug Neftali. Sa ingon, natuman ang gisulti ni propeta Isaias, Yuta sa Zabulon ug yuta sa Neftali, agianan padulong sa dagat, tabok sa Jordan, Galilea, dapit sa mga dili Hudiyo. Ang mga tao nga nagpuyo sa kangitngit nakakitag dakong kahayag. Kanila nga nagpuyo sa mangitngit nga yuta sa kamatayon, midanag ang kahayag. Sukad ni adto, si Jesus misugod pagwali nga nag-ingon, Hinulsuli ang inyong mga sala, kay hapit na maghari ang Dios. Samtang naglakaw si Jesus daplin sa lanaw sa Galilea, nakita niya ang duha ka magsuong mananagat nga namukot, si Simon nga ginganlag Pedro ug si Andres. Si Jesus miingon kanila, Huyog kamo kanako, ug tudloan ko kamo sa pagpanagat ug mga tao. Diha-diha, gibiyaan nila ang ilang mga pukot ug mikuyog kaniya. Mipadayon siya paglakaw ug nakita niya ang laing duha ka magsuon, si Santiago ug si Juan nga mga anak ni Zebedeo. Didto sila sa ilang sakayan uban sa ilang amahan, nag-ayo sa ilang mga pukot. Gitawag sila ni Jesus, ug diha-diha gibiyaan nila ang ilang sakayan ug ang ilang amahan, ug mikuyog sila kaniya. Unya gilibot ni Jesus ang tibuok Galilea ug nagtudlo siya sulod sa ilang mga sinagoga. Nagwali sa maayong balita bahin sa paghari sa Dios ug nag-ayo sa mga masakiton. Mikaylap sa tibuok lalawigan sa Syria ang iyang kabantog ug gidala sa mga tao ngadto kaniya ang tanang nag-antos sa nagkalain-laing mga sakit ug mga balatian, mga giyawaan, mga patulon, mga paralitiko, ug giayo ni Jesus silang tanan. Misunod kaniya ang daghang mga tao gikan sa Galilea, sa Decapolis, sa Jerusalem, sa Judea, ug tabok sa Jordan. Mateo Kapitulo 5. Sa pagkakita ni Jesus sa katawhan, mitunga siya sa bungtod ug milingkod didto. Unya mialirong kaniya ang iyang mga tinun-an ug gitudluan niya sila ni ining musunod. Bulahan ang miila nga sila kabus sa mga butang nga espirituhanon, kay maangko nila ang paghari sa Dios. Bulahan ang nagsubo, kay lipayon sila sa Dios. Bulahan ang mapaubsanon, kay maila ang tibuok yuta.
Bulahan kadtong naningkamot pagtuman sa kabubuton sa Dios, kay tagbaw niya sila. Bulahan ang maluluyon, kay kaluyan sila sa Dios. Bulahan ang putli o kasing-kasing, kay makakita sila sa Dios. Bulahan ang naningkamot, nga managdait ang katawhan, kay isipon sila sa Dios, nga iyang mga anak. Bulahan ang gilutos tungod sa ilang pagsunod sa kabubuton sa Dios, kay mahisakop sila sa paghari sa Dios. Bulahan kamo kung biyay-biyayon ug daog-daogon sa mga tao, ug butang-butangan sa tanang matang sa kadautan, tungod sa inyong pagsunod kanako. Paglipay ug pagmaya kamo, kay dako ang ganti nga gitagana alang kaninyo didto sa langit. Giingon usab nila niini pagpasipala ang mga propeta nga naiuna kaninyo. Kamo ang asin sa katawhan. Kung ang asin kawad-an sa iyang kaparat, unsaon pa man pagpabalik sa kaparat niini? Kini wala na'y kapuslanan, ug angay na lamang ilabay, unya tunub-tunuban sa mga tao. Kamo ang kahayag sa kalibutan. Ang syudad nga nahimutang sa bungtod, dili gayud matago. Walay magdagkot og suga aron lamang isulod sa gantangan, kundili ibutang gayud kini sa tungtunganan aron maghatag og kahayag sa tanan nga naa sa balay. Busa, sa samang paagi, ipadanag ang inyong kahayag atubangan sa mga tao, aron makita nila ang inyong mga maayong buhat, ug daygo nila ang inyong amahan nga atua sa langit. Ayaw ninyo huna-huna nga mianhi ako, aron pagsalikway sa balaod ni Moises, ug sa mga pagtulunan sa mga propeta. Wala ako moanhi aron pagsalikway niini, kundili aron pagtuman hinuon sa hustong kahulugan. Timan ikini, samtang anaa pa ang langit ug ang yuta, bisan ang labing gamay nga kudlit o ang labing jutay nga bahin sa balaod, dili gayud mahanaw hangtod matuman ang tanan. Pusa, ang dili magtuman bisan sa labing gamayng bahin sa kasuguan ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong labing ubos sa gingharian sa langit. Apan ang magtuman sa balaod ug magtudlo sa uban sa pagbuhat sa ingon, mahimong dako sa gingharian sa langit. Busa, sultihan ko kamo, nga dili kamo makasulod sa gingharian sa langit kung ang inyo pagtuman sa kabubuton sa Dios, sama lamang sa gihimo sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga Pariseo. Nasayod kamo nga ang mga tao giingnan kaniadto. Ayaw pagpatay. Ang magpatay manubag niini sa hukmanan. Apan karon sultihan ko kamo nga ang masuko sa iyang isig katawo dadon ngadto sa maghuhukom, ug ang maghingalag kuanggol sa iyang isig katawo manubag niini ngadto sa labaw hukmanan, ug bisan kinsa nga moingon nga buang ang iyang isig katawo, malagmit nga mahiagom sa kalayo sa impierno. Busa, inigdala na nimo sa imong halad ngadto sa halaran, unya didto mahinumduman mo nga nasilo kanimo ang imong isig katawo. Biyai ang imong halad atubangan sa halaran, ug adto dayon ang imong isig katawo ug pakig-uli una kaniya. Unya balik sa halaran ug padayuna ang imong paghalad sa Dios. Kung may mukiha kanimo ug dadon kaniya sa hukmanan, pakighusay dayon kaniya samtang may panahon pa, ug wala pa kamo moabot didto. Kay kun moabot na kamo sa hukmanan, itugyan kaniya sa huwes, ug ang huwes mutugyan kanimo sa pulis, ug bilanggoon kaniya. Ug magpabilin ka didto, hangtod nga mabayran nimo ang tanan mong multa. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, ayaw panapaw. Apan karon sultihan ko kamo, nga bisan kinsay mutan-aw sa usa ka babae uban sa daotang tinguha, nakapanapaw na ngadto kaniya sulod sa iyang kasing-kasing. Busa, kung ang imong tuong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini ug ilabay, kay mas maayo pa nga kawad-an ang imong lawas ug usa ka bahin kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Kung ang imong tuong kamot makaangin kanimo sa pagpakasala,
iputla kini og ilabay. Mas maayo pa nga kawad-an ka og usa ka kamot kaysa itambog ang tibuok mong lawas ngadto sa impierno. Giingon usab kaniadto, ang makigbulag sa iyang asawa, kinahanglan nga maghatag kaniya og sinulat nga pahibalo sa pakigbulag. Apan karon sultihan ko kamo, nga kinsa kadtong mubulag sa iyang asawa, bisan wala magluib kaniya, makasala, kay siya man ang hinungdan sa pagpanapaw unya sa iyang asawa, kung magminyo kini pag-usab. Bisan ang mga asawa kaniya, makapanapaw usab. Nakadungog usab kamo, nga giingna ng atong katigulangan kaniadto. Ayaw pakyasa ang imong panaad, kung dili tumana ang imong gipanumpa ngadto sa Ginoo. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw gayud panumpa kung musaad ka. Ayaw panumpa sa langit, kay ang langit mao ang trono sa Dios. O sa yuta, kay ang yuta mao ang iyang tumbanan. O sa Jerusalem, kay kini mao ang syudad sa halangdong hari. Ayaw kamo panumpa bisan gani sa inyong ulo, kay dili man kamo makapaputi o makapaitom sa usa ka lugas nga buhok. Ingna lamang oo kun oo, o dili kun dili. Kay kun may musubra pa niini, kana gikan na sayawa. Nakadungog kamo sa gingon kaniadto, mata bayrag mata, og ngipon bayrag ngipon. Apan karon sultihan ko kamo, ayaw balusi ang nagbuhat kaninyog daotan. Kung sagpaon ang imong tuong aping, ipasagpa usab ang wala. Kung may mukiha kanimo aron mailog niya ang imong sapot nga pang ilalom, ihatag usab kaniya ang imong sapot nga pang ibabaw. Kung may mamugos sa pagpakuyog kanimo ug balik usa ka kilometro, himua kining 2 ka kilometro. Kung may muhangyo kanimo og usa ka butang, ihatag kini kaniya ug ayaw balibari ang buot muhulam kanimo. Nakadungog kamo nga giingon kaniadto, higugmaa ang imong mga higala ug dumti ang imong mga kaaway. Apan karon sultihan ko kamo, higugmaa ang inyong mga kaaway ug pag-ampo kamo alang sa mga tao nga nagpasipala kaninyo, aron makita nga kamo matuod nga mga anak sa inyong amahan nga atua sa langit. Kay siya sa walay pagpili, nagpasidlak sa iyang adlaw ug naghatag og ulan ngadto sa mga matarong ug sa mga makasasala. Nganong magpaabot man kamo og ganti gikan sa Dios kung ang inyong higugma mao lamang kadtong mga tao nga nahigugma kaninyo? Dili ba bisan gani ang mga kubrador sa buhis nagbuhat man ni ana? Kung kamo mahigalaon ngadto lamang sa inyong mga higala, unsa may nahimo ninyo nga labaw pa sa gihimo sa kadaghanan? Dili ba bisan gani ang mga tao nga wala muila sa Dios nagbuhat man ni ana? Kinahanglang magmahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga atua sa langit. Mateo Kapitulo 6. Matnguni nga dili ninyo ipasundayag ang inyong mga maayong buhat, kung ingnon ninyo ni ana, dili kamo makadawat og ganti gikan sa inyong amahan nga atua sa langit. Busa, kung muhatag kamo hinabang, ayaw kini ipanghambog sama sa gibuhat sa mga tigpakaron ingnon sulod sa mga sinaguga ug sa kadalanan. Nagbuhat sila niini aron daygon sa mga tao. Apan sultihan ko kamo, ngang naghimo niini nakadawat na sa ilang ganti. Kung pananglit mutabang ka sa usa ka taong kabus, tabangi siya sa paagi, nga bisan gani ang labing suod kanimo, dili masayod niini. Himua kini sa tago, ug ang imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat, muganti kanimo. Ug kung magampo ka, ayaw buhata ang gihimo sa mga tigpakaron ingnon. Gusto silang magampo nga magtindog sulod sa mga sinaguga ug diha sa mga iskina sa kadalanan aron makita sila sa mga tao. Sultihan ko kamo nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Apan kung magampo ka,
Sulod ngadto sa imong kwarto, unya sirhi ang pultahan, ug pag-ampo ngadto sa imong amahan nga dili makita. Ug gantihan ka sa imong amahan nga nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago. Sa inyong pag-ampo, ayaw paggamit og daghang pulong nga walay kahulugan, sama sa gibuhat sa mga dili magtotoo. Kinsa naghuna-huna nga tubagon sila tungod sa taas nilang pag-ampo. Ayaw sunda ang gihimo nila. Kaya ang inyong amahan, nahibalo ng daan sa inyong gikinahanglan, bisan gani sa dili pa kamo mangayo kaniya. Busa, ing nahinuon niini pag-ampo. Amahan namo nga naa sa langit, balaanon ang imong ngalan. Maghari ka kanamo, ug tumanon ang imong pagbuot, dinhi sa yuta, sama nga gituman kini didto sa langit. Ihatag kanamo ang pagkaon nga among gikinahanglan karong adlaw. Ug pasaylua kami sa among mga sala, sama nga kami nagpasaylo sa mga nakasala kanamo. Ayaw kami itugyan sa pagsulay. Luwasahin noon kami gikan sa dautan. Kay imo ang gingharian, ang gahom ug ang himaya, hangtod sa kahangturan. Kay kun inyong pasayloon ang nakasala kaninyo, pasayloon usab kamo sa inyong amahan nga atua sa langit. Apan kun dili ninyo sila pasayloon, dili usab kamo pasayloon sa inyong amahan nga atua sa langit. Sa inyong pagpuasa, ayaw ipakita nga nagsubo kamo, sama sa gibuhat sa mga tigpakaaron ingnon. Gipasundayag nila ang gutom nilang panagway, aron mailhan gayod nga nagpuasa sila. Sultihan ko kamo, nga nakadawat na sila sa ilang ganti. Kung magpuasa ka, panghilamos ug panudlay, aron walay mahibalo nga nagpuasa ka, gawa sa imong amahan nga dili makita. Kinsa nagtan-aw sa imong gibuhat sa tago, o gantihan kaniya. Ayaw kamo pagtigom og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dinhi sa yuta. Kay tay-an lamang kini, ug kutkuton sa anay o kawaton usab sa mga kawatan. Pagtigom hinuon og mga bahandi alang sa inyong kaugalingon dito sa langit, diin walay taya ug anay nga magakutkot niini, ug walay mga kawatan nga makakawat niini. Kay hain gani ang inyong bahandi, atua usab didto ang inyong kasing-kasing. Ang mata mao'y suga sa lawas. Kung maayo ang imong mata, malukop sa kahayag ang tibuok mong lawas. Apan kung dautan ang imong mata, malukop sa kangit-ngit ang imong lawas. Busa, kung ang kahayag nga naa kanimo, kangit-ngit di ay, unsa na lang kaha ang imong kangit-ngit. Dili mahimo ngang usa ka tawo magpaulipon sa duha ka agalon, kay mahitabo gayud ngayang dumtan ang usa ug ang usa iyang higugmaon, uunongan niya ang usa ug ang usa iyang tamayon. Dili kamo makapaulipon sa Dios ug sa salapi. Tungod niini sultihan ko kamo, ayaw kabalaka unsa inyong kanon ug imnon aron kamo mabuhi o sa inyong ibiste. Dili ba mas bililhon pa man ang kinabuhi kaysa pagkaon ug ang lawas kaysa biste? Tan-awa ang mga langgam. Wala sila magpugas ug mag-ani aron ilang tigumon sa kamalig. Apan giatiman sila sa inyong amahan nga atua sa langit. Dili ba mas bililhon pa man kamo kaysa mga langgam? Kinsa man kaninyo ang makadugang sa gitas-on sa inyong kinabuhi, pinaagi sa pagkabalaka. Ug nganong mabalaka man kamo sa inyong ibiste. Tan-awa giun sa pagtubo sa mga bulak sa kaumahan. Wala sila maghago aron makabiste. Apan sultihan ko kamo, nga bisan gani si Solomon nga dato kaayo, walay sapot nga sama katahom sa usa ni ining mga bulaka. Kung gibistihan sa Dios ang mga balili nga buhi karon, apan sa sunod adlaw sunugon ra, kamo pa kay dili bistihan? Pagkagamay ninyong pagtuo. Busa, ayaw kamo kabalaka, kung asa kamo kanon o imnon o ibiste. Kining mga butanga mo'y gitinguha kanunay sa mga dili magtutuo. Ang inyong amahan nga tua sa langit,
nasayod nga nagkinahanglan kamo ni ining mga butanga. Apan labaw sa tanan, paharian ninyo ang Dios ug pagkinabuhi kamo uyon sa iyang kabubuton. Ug ang ubang mga butang ihatag ra niya kaninyo. Busa, ayaw kabalak-i ang musunod nga adlaw kay may kaugalingon kining suliran. Ayaw na pun-i ang suliran sa matag adlaw. Mateo Kapitulo 7. Ayaw ninyo hukmi ang uban, aron dili kamo hukman sa Dios. Kay hukman kamo sa Dios, sama sa paghukom ninyo sa uban. Ug sukdon kamo niya, sa samang sukdanan nga inyong gigamit sa uban. Nganong nakita manimo ang puling sa imong isigkataw, apan wala ka magtagad sa truso diha sa imong mata. Unsaon manimo pag-ingon sa imong isigkataw, kuhaon ko kanang imong puling, nga naa may truso sa imong mata. Tigpa karon ingnon, kuhaauna ang truso nga naa sa imong mata, aron makakita ka pag-ayo ug makuha mo ang puling sa imong isigkataw. Ayaw ihatag ang mga butang nga balaan ngadto sa mga iro, kay tingalig musumbalik sila ug mupaa kaninyo. Ug ayaw iitsa ang mga perlas ngadto sa mga baboy, kay kini tamak-tamakan lamang nila. Pangayo og kamo hatagan, pangita og kamo magkakaplag. Panuktok og ang pultahan ablihan alang kaninyo. Kay ang mangayo hatagan, ug ang mangita makakaplag, ug ang manuktok ablihan. Kamong mga amahan, hatagan ba ninyo bato ang inyong anak kung mangayo siyag pan? O hatagan ba ninyo bitin kung mangayo siyag isda? Kung kamo nga mga dautan may balong muhatag og maayong butang ngadto sa inyong mga anak, unsa pa ka ang inyong amahan nga tua sa langit? Muhatag gayud siya sa mga maayong butang niadtong mangayo kaniya. Buhata ngadto sa uban ang buot ninyo nga ilang buhaton nga kaninyo. Kini ang kahulugan sa balaod ni Moises ug sa pagtulunan sa mga propeta. Sa inyong pagpangita sa dalan sa kinabuhi, sulod kamo sa sigpit nga ganghaan, kay ang lapad nga ganghaan ug ang sayon nga dalan paingon man sa kalaglagan. Mao kini ang gisubay sa kadaghanan. Apan masigpit ang ganghaan ug malisod ang dalan paingon sa kinabuhing dayon, ug jutay ra ang nakakaplag niini. Pagbantay kamo sa mga mini nga propeta. Muanha sila kaninyo nga murag mga karnero, apan ang tinuod sama sila sa bangis nga mga lobo. Mailhan ninyo sila sa ilang binuhatan, kay ang sampinit dili man mamungag ubas, ug ang kadyapa dili usab mamungag igos. Ang punuan nga walay sakit mamungag maayong bunga, apan ang punuan nga masakiton dili mamunga ug maayong bunga. Dili makabungag walay pulos nga bunga ang punuan nga walay sakit, sama nga ang masakiton nga punuan dili makabungag maayong bunga. Ang matag punuan nga dili mamungag maayong bunga, putlon ug isugnod sa kalayo. Busa, mailhan ninyo ang mga mini nga propeta pinaagi sa ilang binuhatan. Dili ang tanan nga magtawag kanako Ginoo, Ginoo, makasulod sa gingharian sa langit, kun dili kadto lamang nagtuman sa kabubuton sa akong amahan nga tua sa langit. Niadtong adlaw, daghan unya ang moingon kanako, Ginoo, dili ba nagsangyaw man kami sa mensahe sa Dios? Naghingilin sa mga yawa ug naghimog daghang mga milagro pinaagi sa imong ngalan? Apan ingnon ko niya sila, wala ako makaila kaninyo, mga makasasala, pahawa kamo. Busa, ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti ug nagtuma niini, mahisama sa usa ka maalamong tao nga nagtukod sa iyang balay diha sa bato. Sa dihang mibundak ang ulan ug mibaha ang mga suba, ug ang hangin mihapak ug mikuso-kuso niadtong balaya. Wala kini matumba kay natukod man diha sa bato. Apan ang tanan nga nakadungog sa kong gisulti ug dili mo tuman niini, mahisama sa usa ka taong buang-buang
nga nagtukod sa iyang balay diha sa balas. Sa dihang mibundak ang ulan, ug mibaha, ug ang hangin mihapak, ug mikuso-kuso ni adtong balaya. Natumba kini, ug nagunob. Sa pagkahuman ni Jesus ug sulti ni ining mga butanga, ang mga tao na tingala sa iyang pagtulunan. Lahi siya sa ilang mga magtutudlo sa balaod, kay ang iyang pagtudlo inubanan man sa awtoridad. Mateo Kapitulo 8. Milugsong si Jesus gikan sa bungtod ug misunod kaniya ang bagang panon sa katawhan. Unya miduol kaniya ang usa ka sanlahon ug miluhod sa iyang atubangan nga nag-ingon, Sir, kung gusto nimo, makahimo ka maghinlo kanako. Gihikap siya ni Jesus ug giingnan, Gusto ko, mamaayo ka. ug diha-diha na ayo siya. Unya miingon si Jesus kaniya, Pamati, ayaw kinig isaba kang bisan kinsa. Adtua hinuon dayon ang pari, ug ipakita ang imong kaugalingon kaniya. Unya, paghalad sumala sa gisugo ni Moises, aron pagmatuod, nga naayo ka na. Sa pagsulod ni Jesus sa Kapernaum, gitagbo siya sa usa ka kapitan sa kasundaluhang Romanhon nga nagpakiluoy. Sir, ang akong sulugoon atua sa akong balay naghigda. Dili makalihok og nagantos pag-ayo. Si Jesus miingon, Muadto ako, ug ayuhon ko siya. ang opisyal mitubag, Ayaw lang pag-adto, sir, kay dili ako angay nga mopadayon kanimo sa akong balay. Isulti lang og mamaayo na ang akong sulugoon. Ako mismo ubos sa pagbuot sa labawng mga opisyal ug aduna ako'y mga sundalo nga ubos sa akong pagmando. Kun sugoon nako ang usa kanila sa paglakaw, mulakaw siya. Ug kun tawgon nako ang usa, muduol siya. Ug kun sugoon ko ang akong ulipon sa pagbuhat sa bisan unsa, mutuman siya. natingala si Jesus sa iyang pagkabati niini ug miingon siya sa mga tao nga mikuyog kaniya. Sultihan ko kamo, nga bisan dinhi sa Israel, wala pa ako'y nakitang tao, nga dunay pagtuo, nga sama kadako niini. Hinumdumi kini, daghan ang mga but gikan sa sidlakan, ug sa kasadpan, ug makigsalo kang Abraham, kang Isaak, ug kang Jacob, didto sa gingharian sa langit. Apan sila nga mauuntay makaambit diha sa gingharian, itambog hinuon ngadto sa kangitngitan. Diin maghilak sila, ug magkagot ang ilang ngipon. Ug miingon si Jesus sa opisyal, Pauli sa inyo, ug mahitabo ang imong gituohan. ug ang sulugoon sa opisyal na ayo ni adtong taknaa. Unya, miadto si Jesus sa balay ni Pedro, ug didto nakita niya ang naghigdang ugangang babae ni Pedro nga gihilantan. Gihikap niya ang kamot sa masakiton o gihuwasan kini sa hilanat. Mibangon og misilbi kaniya. Sa pagsalop na sa adlaw, gidala sa mga tao ngadto kang Jesus ang daghang mga giyawaan. Gipagula ni Jesus ang daotang mga espiritu pinaagi lamang sa pulong ug giayo niya ang tanang masakiton. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias. Siya gayod maoy nag-ayo sa atong mga balatian og mga sakit. Sa pagkakita ni Jesus sa daghan kaayong tao nga nag-alirong kaniya, miingon siya sa iyang mga tinun-an. Manabuk kita sa lanaw. Unya may usa ka magtutudlo sa balaod nga biduol kaniya ug miingon, Magtutudlo, andam ako sa pagkuyog kanimo bisag asa ka moadto. Si Jesus mitubag kaniya, Ang mga milo may mga taguanan, ug ang mga langgam may mga salag. Apan ang anak sa tao, walay dapit nga kapahulayan. ug may laing tinun-an nga miingon, Ginoo, mupauliw na ako aron paglubong sa akong amahan. Si Jesus mitubag, Sunod ka nako. Ug pasagdi ang mga patay nga maoy mulubong sa ilang mga minatay.
misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mikuyog kaniya ang iyang mga tinun-an. Unya, mikalit paghuros ang usa ka kusog nga unos ug nasudlag tubig ang sakayan ug hapit kini malunod apan natulog si Jesus. Miduol kaniya ang mga tinun-an ug gipukaw siya. Ginoo! Tabang! Malunod na ta! Si Jesus mitubag, Nganong nangahadlok man mo kaayo? Pagkagamay sa inyong pagsalig. Unya mibangon siya ug gibadlong niya ang hangin ug ang mga balod ug mipanos ang kalinaw. Natingala ang tanan ug miingon sila. Unsa ba gyud di ay kining tawhana nga bisan ang hangin ug ang mga balod mopatuman kaniya? Unya miabot si Jesus sa yuta sa Gadara didto sa tabuk sa lanaw ug gitagbo siya duha ka tawo nga nanggula gikan sa mga langob nga gihimong lubnganan. Giyawaan kining mga tawhana ug bangis kaayo busa walay nangahas pag-agi ni adtong dalana. Ug misinggit sila. Sa Dios! O sa may imong tuyo ka na mo! Biyanay ka na aron pagsakit ka na mo! Isang dili pa panahon! Dili layo didto, may usa ka panon sa mga baboy nga nanibsib. Mihangyo ang mga yawa kang Jesus. Kung mabugot mo kami, pasula kami di ang panon sa mga baboy. Sige, panulog ka mo. Miingon si Jesus, ug mipahawa ang mga yawa ug nanulod sa mga baboy. Unya ang tibuok panon sa baboy na naglumba paingon sa pangpang ug nangambak sa lanaw ug nangalumos. Ang mga nagatiman sa mga baboy nanagan ngadto sa lungsod aron pagsugilon sa tanang nahitabo, ingon man sa gidangatan sa mga giyawaan. Tungod niini, nanggawas ang tanang tawo ni adtong lungsura aron pagsugat kang Jesus ug sa ilang pagkakita kaniya nangaliyupo sila nga mubiya siya sa ilang dapit. Mateo Kapitulo 9. Misakay si Jesus sa usa ka sakayan ug mibalik pagtabok sa lanaw ug miabot sa iyang kaugalingong lungsod. Unya, may pipila ka tawo nga naghatod ngadto kaniya ug usa ka paralitiko nga gipahigda sa duyan. Nakita ni Jesus ang kadako sa ilang pagsalig kaniya ug miingon siya sa paralitiko. Anak, ayaw ka balaka, kagipasaylo na ang imong mga sala. Unya, may pipila ka magtutudlo sa balaod nga miingon sa ilang kaugalingon. Nagpasipala sa Dios kining tawhana. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna ug miingon siya. Nganong naghuna-huna man kamog dautan? Hain may sayon isulti. Gipasaylo na ang imong mga sala, ubangon ug lakaw. Karon ipakita ko kaninyo nga ang anak sa tao may gahom din sa yuta sa pagpasaylo sa mga sala. Busa miingon siya sa paralitiko. Bangon, dada ang imong higdaan ug pauli sa inyo. Ug mibangon ang paralitiko ug mipauli. Sa pagkakita sa mga tao niini, nahingangha sila ug gidayig nila ang Dios tungod sa paghatag niya niining gahuma ngadto sa mga tao. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakaw siya, nakita niya ang usa ka kobrador sa buhes nga ginganlag Mateo nga naglingkod sulod sa iyang opisina. Miingon si Jesus kaniya, "Sunod ka nako." Mitindog si Mateo ug misunod kaniya. Samtang nagkaon si Jesus didto sa balay, may daghang kobrador sa buhis ug mga makasasala nga miduol ug misalo kaniya ug sa iyang mga tinun-an. Nakakita niini ang pipila ka Parisiyo ug miingon sila sa iyang mga tinun-an. Nganong nakiksalo man ang inyong magtutudlo sa mga kobrador sa buhis ug sa mga makasasala? Nakadungog si Jesus kanila ug mitubag. Ang mga tawo nga walay sakit, wala magkinahanglag doktor, kundili ang masakiton ra. Susihan ninyo kung unsay kahulugan ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon. Pagka maluluyon ang akong gusto, dili mga halad. Kay wala ako moanhi aron pagtawag sa mga matarong, kundili sa mga makasasala. Unya miadto kang Jesus ang mga tinun-an ni Juan nga magbubunyag
ug nangutana, Nganong kamiraman ug ang mga Parisiyo ang nagpuasa kanunay, apan ang imong mga tinun-an wala? Si Jesus mitubag, Naghuna-huna ba day kamo nga magsubo ang mga dinapit sa kumbira sa kasal, samtang ang pamanhunon uban pa kanila? Dili gayon. Apan moabot ang panahon nga ang pamanhunon kuhaon gikan kanila ug magpuasa na unya sila. Walay mo gamit og bag-ong panapton aron itapak sa daang biste, kay ang bag-ong panapton mukulo man ug mudako hinuon ang gisi niini. Ug walay tawo nga mogamit og daang sudlanan nga panit aron sudlan sa bag-ong bino. Kay kun himuon niya kini, mabusbos ang sudlanan ug unya mausik ang bino ug madaot ang sudlanan. Apan ang bag-ong bino isulod hinuon sa mga sudlanan nga bag-o aron dili madaot ang bino ug ang mga sudlanan. Samtang nagsulti si Jesus niini, miduol kaniya ang usa ka opisyal, miluhod sa iyang atubangan ug miingon, Bago pa lang namatay ang akong anak nga babae, apan ang tua og hikapa siya, ug mabuhi siya. Busa mitindog si Jesus ug misunod kaniya ug mikuyog ang iyang mga tinun-an. Unya, usa ka babae nga nag-antos tungod sa iyang pagsigig dugo sulod sa napulog duha ka tuig, miduol sa luyo ni Jesus ug miingon sa iyang kaugalingon, Kung makahikap lang ako sa biste ni Jesus, siguradong mamaayo ako. Unya gihikap niya ang sidsid sa biste ni Jesus. Milingi si Jesus ug nakita niya ang babae ug miingon siya, Ayaw ka bala ka anak, ang imong pagsalig mao'y nakaayo kanimo. Ug diha-diha dayon naayo ang babayi. Unya misulod si Jesus sa balay sa opisyal. Sa pagkakita niya sa mga musikiro alang sa paglubong ug sa mga tao nga nagkaguliyang, miingon siya, Panggawas kamong tanan, wala mamatay ang bata, natulog lang siya. Tungod niini, gibugal-bugalan nila si Jesus. Sa nakapanggawas na ang mga tao, misulod si Jesus sa lawak sa bata ug gigunita niya ang kamot niini ug mitindog ang bata. Ug nabalita dayon kini sa tanang dapit ni adtong yutaa. Unya, mibiya si Jesus ni adtong dapita ug samtang naglakaw siya, misunod kaniya ang duha ka buta nga lalaki. Naninggit sila, Anak ni David! Kaluyin taon kami! Sa nakasulod na si Jesus sa balay, miduol kaniya ang duha ka buta ug nangutana siya kanila, Nagtuo ba kamo nga makaayo ako kaninyo? Sila mitubag, Oo, sir! Unya gihikap ni Jesus ang ilang mga mata ug miingon, Mamaayo kamo, sumala sa inyong pagtuo. Ug nakakita sila. Unya gipasidan-an sila ni Jesus nga dili gayud kini isaba kang bisan kinsa. Apan milakaw sila ug ipamalita hinuon nila ang kabantog ni Jesus sa tanang dapit ni adtong yutaa. Sa pagpanglakaw na sa mga tao, dihay pipila nga nagdala ngadto kang Jesus ug usa ka tawo nga naamang tungod kay gisudlan kinig yawa. Sa nahinginla na ang yawa, nakasulti ang tao ug nahibulong ang tanan nga nag-ingon, Wala pa gayoy nahitabo nga sama ni ini dinhi sa Israel. Apan miingon ang mga Parisiyo, Ang pangulos sa mga yawa mo ay naghatag kaniya gahum sa pagpagula kanila. Unya gilibot ni Jesus ang tanang kalungsuran ug kabaryuhan. Nanudlo siya didto sa ilang mga sinaguga ug giwali niya ang maayong balita bahin sa paghari sa Dios. Giayo usab niya ang mga tao sa tanan nilang balatian ug sakit. Sa pagkakita niya sa daghang mga tao, naluoy siya kanila kay nagluyaman sila ug walay kadasig, murag mga karnero nga walay magbalantay. Busa giingnan niya ang iyang mga tinun-an. Daghan ang anihunon, apan jutay ra ang mga ngani. Busa, pagampo kamo sa tag-iya sa anihunon, aron magpadala siya dugang pang mga ngani. Mateo Kapitulo 10.
Gitigom ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an ug gihatagan niya sila gahom sa paghingilin sa mga daotang espiritu ug sa pag-ayo sa tanang sakit ug balatian. Mao kini ang mga ngalan sa napulog duha ka apostoles. Una si Simon nga ginganlag Pedro ug ang iyang igsuon nga si Andres, si Santiago ug ang iyang igsuon nga si Juan, mga anak ni Zebedeo, si Felipe ug si Bartolome, si Tomas ug si Mateo ang kobrador sa buhis, si Santiago ang anak ni Alfeo ug si Tadeo, si Simon nga patriota ug si Judas Iscariote ang nagbudhi kang Jesus. Gidala ni Jesus kining napulog duha ka apostoles uban ni ining mga pahimangno. Ayaw kamo pag-adto sa kayutaan sa mga dili Hudiyo ug sa bisan unsang lungsod sa Samaria. Adtoa hinuon ninyo ang nangawala nga mga karnero sa nasod sa Israel. Lakaw kamo ug isangyaw nga nagsugod na paghari ang Dios. Ayuhan ninyo ang mga masakiton, banhawa ang mga patay, hinluoy ang mga sanlahon ug hinginli ang mga yawa. Nakadawat kamo nga walay bayad, busa panghatag kamo sa walay pagpangayog bayad. Ayaw kamo pagdala kwarta, bulawan, plata o tumbaga. Ayaw pagdalagbag sa inyong pagpanaw o ilisan o sandalyas o sungkod. Ang mamumuo ang ngay hatagan sa iyang kabuhian. Inigabot ninyo sa usa ka lungsod o balangay, pangita kamog tao nga moabi-abi kaninyo ug pabilin uban kaniya hangtod nga mobiya kamo niadtong dapita. Inigdayon ninyo sa usa ka balay, ingna ang tagbalay. Ang kalinaw maguban kaninyo. Kung mudawat kaninyo ang tagbalay, ibilin kanila ang inyong panghinaot sa kalinaw. Apan kun dili, bakwia ang inyong panghinaot. Ug kun anaay dili mudawat o dili mamati kaninyo, itaktak ang abog sa inyong tiil ug biyai ang ilang balay o lungsod. Hinumdumi kini, sa adlaw sa paghukom, mas maluoy pa ang Dios sa mga tao sa Sodoma ug sa Gomora kaysa mga tao niya ng lungsura. Pamati kamo. Ako nagpadala kaninyo nga sama sa mga karnero ngadto sa panon sa mga lobo. Busa, kinahanglan nga magmaigmat kamo sama sa bitin ug magmalumo sama sa salampati. Pagbantay kamo kay may mga tao unya nga mudakop ug mudala kaninyo ngadto sa hukmanan ug latuson kamo nila sulod sa ilang mga sinaguga. Dadon kamo atubangan sa mga namunuan ug sa mga hari tungod kanako. Ug pinaagi niini makasangyaw kamo sa mayong balita ngadto kanila ug sa mga dili Hudiyo. Kun dadon na kamo sa hukmanan, ayaw kamo kabalaka unsay inyong isulti o unsaon ninyo pagsulti. Kay inigabot na sa panahon, hatagan kamo sa angay ninyong isulti. Kay ang mga pulong nga inyo unyang isulti, dili inyo, kundili iya sa espiritu sa inyong amahan nga magsulti pinaagi kaninyo. Itugyan sa mga tao ang ilang kaugalingong mga igsuon, aron patyon ug mausab kini ang buhaton sa mga amahan ngadto sa ilang mga anak. Makigbatok usab ang mga anak sa ilang mga ginikanan ug ipapatay sila sa ilang mga anak. Dumtan kamo sa tanan tungod kanako, apan maluwas ang mulahutay hangtod sa katapusan. Kung lutuson kamo sa katawhan sa usa ka lungsod, dangop kamo ngadto sa laing lungsod. Sultihan ko kamo nga sa dili pa ninyo mahuman ang inyong buluhaton sa tanang lungsod sa Israel. Muabot na ang anak sa tao. Walay tinun-an nga labaw sa iyang magtutudlo, ug walay ulipon nga labaw sa iyang agalon. Busa, angayng malipay ang tinun-an kung mahisama siya sa iyang magtutudlo, ug ang ulipon mahisama sa iyang agalon. Kung ang pangulo sa panimalay, ginganlag Beelzebul, unsa pa kangilad ang ihingalan sa iyang mga sakop. Busa, ayaw kamo kahadlok sa mga tao. Walay tinaguan nga dili mahibaw-an, ug walay sekreto nga dili mabutyag. Ang gisulti ko kaninyo diha sa ngitngit, kinahanglan isulti ninyo diha sa hayag. Ug kadtong kamuray na kabati, kinahanglan ibalita ninyo ngadto sa uban. Ayaw kamo kahadlok ni adtong mopatay sa lawas
apan dili makapatay sa kalag. Kahadluki hinuon ninyo ang Dios nga makalaglag sa lawas ug sa kalag didto sa impierno. Sa gamayng kantidad makapalit na kamog duha ka gagmayng langgam nga sayaw. Apan bisan pa niana walay usa kanila nga mahulog sa yuta kun walay pagtugot sa inyong amahan. Bisan gani ang buhok sa inyong ulo inihapman. Busa ayaw kamo kahadlok, kay labaw pa kaayo kamog bili kaysa mga langgam. Ang muila ug moangkon kanako atubangan sa mga tao, ang kunon ko usab atubangan sa akong amahan didto sa langit. Apan ang dili mo angkon nga siya ako dili ko usab ang kunon atubangan sa akong amahan didto sa langit. Ayaw kamo paghuna-huna nga mianhi ako aron pagdalag kalinaw sa kalibutan. Dili kalinaw ang akong gidala kun dili espada. Hinuon mianhi ako aron magkabangi ang mga anak nga lalaki ug ang ilang amahan, ang mga anak nga babae ug ang ilang inahan, ug ang mga umagad nga babae ug ang ilang ugangan nga babae. Ang labing ngilad nga kaaway sa tao, maura unya ang mga sakop sa iyang kaugalingong panimalay. Ang nagmahal sa iyang amahan o inahan labaw kay kanako, dili takos nga mahimong tinun-an ako. Kadtong nagmahal sa iyang anak labaw kay kanako, dili usab takos mahimong tinun-an ako. Ang dili mo pas-an sa iyang krus ug mosunod kanako, dili takos mahimong tinun-an ako. Ug kadtong maniguro sa iyang kaugalingong kinabuhi, kawad-an niini. Apan ang kawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton hinuon niini. Ang nagdawat kaninyo, nagdawat usab kanako, ug ang nagdawat kanako, nagdawat usab kaniya nga nagsugo kanako. Ang nagdawat sa usa ka propeta tungod sa iyang pagkapropeta, makadawat usab sa ganti alang sa usa ka propeta. Ang nagdawat sa tao nga matarong tungod sa iyang pagkamatarong, makadawat usab sa ganti nga alang sa tao nga matarong. Ug hinumdumi kini, kadtong nagpainom og bisan na lagbog ng tubig sa labing ubos sa akong mga sumusunod, tungod kay siya akong sumusunod, gantihan gayud. Mateo Kapitulo 11. Human pahimangnuin ni Jesus ang iyang napulog duha ka tinun-an, mibiya siya ni adtong dapita ug miadto sa mga kasilinganang lungsod aron pagtudlo ug pagwali. Sa pagkadungog ni Juan nga magbubunyag nga didto sa bilangguan mahitungod sa gihimo ni Kristo, gipaadto niya ang pipila sa iyang mga tinun-an ngadto kang Jesus ug nangutana sila kaniya, "Sultihi kami, ikaw ba ang giingon ni Juan nga muanhi o magpaabot pa ba kami glain?" Si Jesus mitubag, "Pamauli kamo, ug suginli si Juan sa inyong nadungog ug nakita. Ang mga butan nakakita, ang mga bakul nakalakaw, ang mga sanlahon na nga ayo, ang mga bungol nakadungog, ang mga minatay na nga banhaw ug ang maayong balita gisangyaw ngadto sa mga kabus. Bulahan kadtong wala magduha-duha kanako." Samtang na mauli ang mga tinun-an ni Juan, si Jesus miingon sa mga tao mahitungod kang Juan, "Sa pag-adto ninyo kang Juan didto sa dapit nga awaaw, unsay gipaabot ninyo makita? Sagbot ba nga gipilay-pilay sa hangin? Dili. Unsa ba gyud ang inyong giadto aron tan-awon? Tao ba nga nindot kayo pamisti? Dili usab, kay ang mga tao nga nagbistig sama niini, atua man magpuyo sa mga palasyo. Sultihi ako, unsa man gyud ang gipaabot ninyong makita? Propeta ba? Oo, propeta. Apan ang nakita ninyo labaw pa sa usa ka propeta. Si Juan mao ang giingon sa kasulatan, ania ang akong sinugo, nag-ingon ang Dios. Ipadala ko siya una kanimo, aron andamo niya ang dalan alang kanimo. Hinumdumi kini, wala pa'y tao nga milabaw kang Juan nga magbubunyag. Apan bisan kadtong labing ubos sa mga nagpailalom sa paghari sa Dios, labaw pa kay kaniya. Sukad sa pagwali ni Juan hangtod karon, ang paghari sa Dios kusganon gayud nga miabot, ug ang mga tao kusganong naninguha paghupot niini. Kay ang tanang propeta ug ang balaod ni Moises hangtod sa panahon ni Juan
naghisgot mahitungod sa paghari sa Dios. Ug kung gusto ka mumutuo sa ilang mensahe, si Juan mao ang gipasabot sa propeta sa dihang miingon siya nga mobalik si Elias. Busa, pamati kung may dalunggan kamo. Karon, unsa may akong ikatandi sa mga tao nining panahuna. Sama sila sa mga bata nga naglingkod-lingkod lang sa merkado. Usa ka pundok sa mga kadula mosinggit ngadto sa lain. Mitugtog migpara sa kasal, apan wala mo musayaw. Nanganta migpara sa lubong, apan wala mo manghilak. Mianhi si Juan, nagpuasa siya ug wala mo inom og bino. Ug miingon sila, giyawaan siya. Mianhi ang anak sa tao ug mikaon siya ug miinom. Ug miingon na usab sila, tanawa ninyo kining tawhana. Hangol siya sa pagkaon ug palahubog. Unya higala pagyud sa kubrador sa buhis ug sa mga makasasala. Apan ang kaalam sa Dios milutaw nga husto diha sa mga resulta niini. Unya gisaway pag-ayo ni Jesus ang mga lungsod, diin niya himua ang kadaghanan sa iyang mga milagro, kay ang mga tao didto wala man maghinulsol sa ilang mga sala. Pagkaalaot nimo Corazin, pagkaalaot usab nimo Betsaida. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kaninyo didto pahimua sa Tiro ug sa Sidon, ang mga tao didto dugay na unta nga nagsulob og sako ug nagbulibod og abo sa ilang ulo aron pagpaila nga sila naghinulsol sa ilang mga sala. Busa, hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa mga taga-Tiro ug sa taga-Sidon kay kaninyo. Ug ikaw Kapernaum, abi nimog ipahitaas ka ngadto sa langit? Dili, itambog ka hinuon ngadto sa impierno. Kay kun ang mga milagro nga nahimo diha kanimo didto pahimua sa Sodoma, ania paunta kini hangtod karong adlaw. Busa, hinumdumi nga sa adlaw sa paghukom, ang Dios mas maluoy pa sa Sodoma kay kanimo. Unya si Jesus miingon, O Amahan, Ginoo sa langit ug sa yuta, nagpasalamat ako kanimo kag gipadayag manimo ngadto sa mga walay kahibalo kining mga butang nga imong gitago gikan sa mga maalamon ug sa mga makinaadmanon. Oo, Amahan, natuman kini kay mao may imong gusto ug pagbuot. Ang akong Amahan naghatag kanako sa tanang butang. Walay nakaila sa anak gawa sa Amahan, ug walay nakaila sa Amahan gawa sa anak. Ug kadtong mga tawo nga buot sa anak nga makaila sa Amahan, duol kamo kanako, kamong tanan nga gikapuyan ug gibug-atan sa inyong gipas-an, ug papahulayon ko kamo. Isangon ang akong yugo ug sundan ninyo ako, kay malumo ako ug mapaubsanon sa espiritu, ug makapahulay kamo. Sayon ang yugo nga akong isangon kaninyo, ug gaan ang ipapas-an ko kaninyo. Mateo Kapitulo 12. Usa ni ana kaadlawng igpapahulay, naglakaw si Jesus ug ang iyang mga tinun-an latas sa kaumahan sa trigo. Gigutom ang iyang mga tinun-an, busa nangutlo silag mga uhay sa trigo aron ilang kanon. Sa pagkakita niini sa mga Parisiyo, miingon sila kang Jesus, Tan-awa ra, dili ba supak man sa atong balaod ang gihimo sa imong mga tinun-an nining adlawng igpapahulay? Si Jesus mitubag, Wala ba di kamo makabasa sa gibuhat ni David, sa diyang gigutom siya ug ang iyang mga kauban? Misulod siya sa balay sa Dios, ug siya ug ang iyang mga kauban mikaon sa paan nga gihalad ngadto sa Dios, bisag supak sa balaod nga mangaon sila ni adtong paan, kay ang mga pari raman ang gitugutan sa pagkaon niini. O wala ba di ay kamo makabasa sa balaod ni Moises nga sa matag adlaw igpapahulay ang mga pari sulod sa templo nakalapas man sa balaod sa adlaw igpapahulay apan wala sila ilhang nga nakasala? Sultihan ko kamo nga dinhi ani ay labaw pa kay sa templo. Kung nakasabot pa lang kamo sa kahulugan niining bahina sa kasulatan nga nag-ingon, Kaluoy ang akong gusto, dili mga halad.
dili unta ninyo pakasad-on ang mga tao nga walay sala. Kaya ang anak sa tao mao ang magbuot sa angay buhaton sa adlawng igpapahulay. Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug miadto sa usa sa mga sinaguga. Didto may usa ka tawo nga kimay. May pipila usab ka tawo nga gustong mangitag bikil aron mapasanginlan nila si Jesus nga nagbuhat og dautan. Busa nangutana sila kaniya. Dili ba supak sa atong balaod ang pag-ayog masakiton sa adlawng igpapahulay? Si Jesus mitubag. Unsa may inyong buhaton? Kung ang inyong karnero mahulog sa usa ka lawom nga lungag sa adlawng igpapahulay, dili ba diay ninyo kinikuhaon? Mas dako pagbili ang tao kaysa karnero. Busa, ang atong balaod nagtugot kanato sa pagtabang kang bisan kinsa sa adlawng igpapahulay. Unya giingnan niya ang tao. Ituy-od ang imong kamot. Ug gituy-od sa tao ang iyang kamot ug naayo kini. Unya, nang lakaw ang mga Parisiyo ug naglaraw sa pagpatay kang Jesus. Nakamatgon si Jesus may tungod sa laraw batok kaniya. Busa mibiya siya ni adtong dapita ug mikuyog kaniya ang daghang mga tawo. Giayo niya ang tanang masakiton ug gidid-an niya sila pagpanugilon mahitungod kaniya. Nahitabo kini aron matuman ang giingon ni propeta Isaias. Ang Dios nag-ingon, aniya ang akong gipili nga sulugoon, ang akong gihigugma o gikahimutan. Kaniya pakunsaron ko ang akong espiritu, o isangyaw niya ang akong kabubuton ngadto sa tanang katawhan. Dili siya makiglalis o musinggit o muhimog masaba nga pakigpulong sa kadalanan. Dili niya balion ang baog nga bugang o palungon ang nagkaawp nga suga. Magpadayon siya sa iyang buhat hangtod nga mapatunhay niya ang hustisya ug siya'y mahimong paglaom sa tanang katawhan. Unya may pipila ka tawo nga midala ngadto kang Jesus ug usa ka tawong giyawaan nga maoy hinungdan sa iyang pagkabuta ug pagkaamang. Giayo ni Jesus ang tawo, busa nakasulti na siya ug nakakita. Natingala ang mga tawo ug nangutana sila. Siya ba kaha ang anak ni David? Sa pagkadungog ni ini sa mga Parisiyo, sila miingon. Nakapagula siyag mga yawa, kay yawa man sab ang nagtabang niya. Ang ilang pangulo nga si Beelzebul maumay naghatag kaniyag gahom. Nasayod si Jesus sa ilang gihuna-huna, busa miingon siya kanila. Ang nasod nga magkabahin-bahin, ug magunay pag-away dili mo lungtad og dugay. Ug ang nagkabahin-bahin nga lungsod o panimalay, dili mo tunhay. Busa, kunang usa ka pundok sa gingharian ni Satanas, makig-away sa laing pundok nga iya ra gihapon ni Satanas. Nagpasabot kini, nga nagkabahin-bahin kini. Unya unsaon man paglungtad niini. Matud ninyo, nakapagula akog mga yawa, kay si Beelzebul naghatag kanako sa gahom. Kun mao kana, kinsa may naghatag og gahom sa inyong mga sumusunod aron pagpagula kanila? Ang inyong mga sumusunod mao ang nagmatuod nga kamo nasayo pag-ayo. Dili si Satanas, kundili ang Espiritu sa Dios ang naghatag kanako sa gahom sa pagpagulag mga yawa, ug nagpaila kini nga miabot na kaninyo ang paghari sa Dios. Walay makalungkab sa balay so sa kataong kusgan ug makakawat sa iyang kabtangan, kundili una niya gapuson ang maong tao. Kung mahimo na niya kini, anha pa siya makakuha sa mga kabtangan. Ang dili dapig kanako, batok gayud kanako. Ug ang dili mutabang kanako pagtigom, nagpatibulaag lang. Tungod niini sultihan ko kamo. Ang mga tao mapasaylo sa bisan unsang sala nila ug sa bisan unsang sulti nila nga dautan. Apan dili mapasaylo ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo. Ang magsultig dautan batok sa anak sa tao mapasaylo. Apan ang magsultig dautan batok sa Espiritu Santo, dili gayud mapasaylo karon o bisan kanusa. Kinahanglan nga walay sakit ang punuan,
aron mamunga kinig maayong bunga. Kung ang punuan masakiton, ang bunga niini walay pulos. Kay ang punuan mailasayang bunga. Mga bitin, unsaon man ninyo pagsultig mga maayong butang, nga dautan man kamo. Kay unsa gani ang nakapuno sa kasing-kasing, mauusab ang isulti sa baba. Ang maayong tao, magsultig maayo gikan sa mga maayong butang nga naa sa iyang kasing-kasing. Ang taong dautan, magsultig dautan gikan sa mga butang nga dautan nga anaa sa iyang kasing-kasing. Sultihan ko kamo nga sa adlaw sa paghukom, ang matag usa ka tawo muhatag unya og husay sa matag walay pulos nga pulong nga iyang gisulti. Kay ang inyong mga pulong mauusab unya ang gamiton sa paghukom kaninyo aron maila kung kamusad-an ba o dili. Unya, pipila ka magtutudlo sa balaod ug mga Parisiyo miingon, Magtutudlo, pakita kamig milagro. Apan mitubag si Jesus, pagkadautan gayud sa mga tao karon, wala na'y pagtuo sa Dios. Nangayo kamog milagro kanako? Dili ako muhatag niini. Ang milagro nga akong ihatag kaninyo, maura ang kahibulungan nga nahitabo kang Hunas nga propeta. Sama nga si Hunas, 3 ka adlaw ug 3 ka gabi didto sa tiyan sa dakong isda sa dagat. 3 usab ka adlaw ug 3 ka gabi ang anak sa tao sa ilalom sa yuta. Sa adlaw sa paghukom, ang mga tao sa Ninive mamangon ug musudya kaninyo kay naghinulsol man sila sa ilang mga sala sa pagkadungog nila sa wali ni Hunas. Ug hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Hunas. Sa adlaw sa paghukom, ang reyna sa Siba mubangon ug musudya kaninyo kay mipanaw siyag layo kaayo aron lang pagpamati sa mga maalamong pagtulunan ni Haring Solomon. Og hibaloi nga dinhi ani ay labaw pa kang Solomon. Kung ang usa ka daotang espiritu mugula gikan sa usa ka tawo, magsuroy-suroy siya sa mga dapit nga mamala ug mangitag iyang kapahulayan. Kung wala siya hikitan, moingon siya sa iyang kaugalingon, mubalik lang ko sa akong gipuy-an kaniadto. Busa, mubalik siya ug makaplagan niya kini nga wala puy limpyo ug ang tanang kasangkapan maayong pagkapahimutang. Unya, mugula siya ug mubalik nga magdalag laing 7 ka espiritu nga labi pang daotan kay kaniya ug manulod sila ug mupuyo didto. Busa, sa katapusan, kadtong tawhana mulabaw pa kadautan kay sa sinugdan. Mausab unya kini ang dangatan ni ining daotang katawhan. Samtang nakigsulti pa si Jesus sa mga tao, miabot ang iyang inahan ug mga igsuong lalaki. Nagtindog sila didto sa gawas kay gusto makigsulti kaniya. Unya usa sa mga tao didto miingon kaniya, Ang imong inahan ug mga igsuon atua sa gawas ug buot sila makigsulti kanimo. Si Jesus mitubag, Kinsa man ang akong inahan? Kinsa man ang akong mga igsuon? Unya gitudlo niya ang iyang mga tinun-an ug miingon, Tanawa, mao kini sila ang akong inahan ug ang akong mga igsuon. Kay ang akong inahan ug mga igsuon mao kadtong nagbuhat sa kabubuton sa akong amahan nga atua sa langit. Mateo Kapitulo 13. Niana gihapong adlawa mibiya si Jesus sa balay ug milingkod sa daplin sa lanaw. Unya tungod sa daghan kaayong mga tao nga mialirong kaniya, misakay siya sa usa ka sakayan. Milingkod siya didto samtang ang mga tao nagtindog sa daplin sa lanaw. Migamit siyag mga sambingay aron pagtudlo kanilag daghang mga butang. Miingon siya, May usa ka tawo nga miadto sa uma aron pagpugas. Sa pagsabod niya sa binhi, adunay nahulog sa agianan ug miabot ang mga langgam ug gipanuka kini. Ang uban nahulog sa yuta nga batuon ug nanurok dayon kay jutay raman ug dili lawom ang yuta niini. Apan sa pagsubang na sa adlaw, nalaos ang bag-ong nanurok ug kay wala man makagamot pag-ayo nangalaya dayon kini. Ang ubang mga binhi didto nahulog sa dapit sa mga tunukong sagbot. Nanubo ang mga tunukong sagbot
ug gilupig ang mga bag-ong tanom. Ug ang uban nahulog sa maayong yuta ug namunga. May namunga ug balig usa ka gatos ka pilo kaysa natanom. Ang uban balig 60 ka pilo ug ang uban balig 30 ka pilo. Ug miingon si Jesus, Busa, kun aduna kamoy dalunggan, pamati. Unya, ang mga tinun-an miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, nganong sambingay man ang imong gigamit sa pagtudlo kanila? Si Jesus mitubag, ang mga tinago mahitungod sa paghari sa Dios, gipadayag na kaninyo, apan wala ipadayag kanila. Kay ang aduna nay iya, dugangan pahinuon, aron maiya ang labaw sa iyang gikinahanglan. Apan sa tao nga walay nahut, bisan ang gamay nga naa kaniya, kuhaon pagyud. Nagamit ako og mga sambingay sa akong pagtudlo kanila, kay nagtan-aw sila apan dili makakita, ug namati apan dili makadungog ug dili makasabot. Busa, natuman ang panagna ni Isayas. Nakakita kamo og nakadungog, apan nagpakabuta-bungulang kamo. Kay kining mga tawhana, gahig ulo. Gisampungan nila ang ilang mga dalunggan o gipiyong ang ilang mga mata. Kay dili sila buot makakita ug dili buot makadungog. Kay tingali uniyag makasabot sila ug mubalik kanako. Ug sila akong ayuhon, nag-ingon ang Dios. Apan kamo, pagkabulahan ninyo, kay makakita ang inyong mga mata ug makadungog ang inyong mga dalunggan. Sultihan ko kamo sa tinuod. Daghang mga propeta ug daghang mga tao sa Dios nga buot gayud unta mo tan-aw sa inyong nakita, apan wala sila makakita, ug gusto untang mamati sa inyong nadungog, apan wala sila makabati. Busa, pamati kamo ug sabtan ninyo ang kahulugan sa sambingay mahitungod sa magpupugas. Kadtong nakadungog sa mensahe mahitungod sa gingharian, apan wala makasabot niini, adtuon sa yawa, ug sakmiton gikan kaniya ang mga binhi nga napugas diha sa iyang kasing-kasing. Sama niini ang binhi nga nahulog didto sa agianan. Ang binhi nga nahulog sa yutang batuon, sama sa mga tao nga malipayong midawat sa mensahe sa pagkadungog nila niini. Apan wala kini makagamot diha kanila, busa dili sila mulahutay. Sa pag-abot sa mga kalisdanan ug mga paglutos tungod sa mensahe, mubiya dayon sila. Ug ang binhi nga nahulog sa dapit sa mga tunukon nga sagbot, sama sa mga tao nga nakadungog sa mensahe, apan ang mga kabalaka bahin ining kinabuhia ug ang gugma alang sa mga bahandi, mipatigbabaw kay sa mensahe ug dili sila makabunga. Ug ang binhi nga napugas didto sa mayong yuta, sama sa mga tao nga nakadungog ug nakasabot sa mensahe, mamunga sila tag-usa ka gatos. Ang uban tagkan-uman, ug ang uban tagkatluan. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios nahisama sa usa ka tawo nga nagpugas ug mayong binhi didto sa iyang uma. Usa ni ana kagabi, samtang nangatulog ang tanan, usa ka kaaway ang miadto ug misabot og liso sa mga sagbot, sagol sa trigo ug unya mibiya. Sa nakatubo na ang mga tanom ug misugod na pagbuswak ang mga uhay, diha pa mailhi ang mga sagbot. Ang mga sulugoon sa tag-iya miduol kaniya ug miingon, Sir, maayo man unta ang binhi nga imong gipugas, apan diin man gikan ang mga sagbot. Siya mitubag, usa ka kaaway ang naghimo niini. Sila nangutana kaniya, gusto ka bang mangadto kami ug pangibto namo ang mga sagbot? Siya mitubag, ayaw. Kay sa inyo unyang pag-ibot sa mga sagbot, basig maapil og kaibot ang trigo. Pasag din ninyo nga ang trigo ug ang mga sagbot magdungag tubo hangtod sa ting-ani. Kay ingnon kuraon niya ang mga ting-ani. Ibta ninyo pag-una ang mga sagbot, bugkusa kini ug ilabay ngadto sa kalayo. Apan tiguma ang trigo ug hipusa didto sa akong kamalig. Unya misugilon si Jesus kanilag laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama sa liso sa mustasa nga gikuha sa usa ka tawo ug gipugas didto sa iyang uma. Mao kini ang kinagamyan sa tanang liso. Apan sa pagtubo na niini, nahimo kini
nga labing dako sa tanang tanong. Nahimo kining kahoy ug nanugdon ang mga langgam niini ug nagsalag sa iyang mga sanga. Si Jesus misugilo na usab kanila og laing sambingay. Ang paghari sa Dios sama niini. Gikuha sa usa ka babae ang ipapatubo sa pan ug gisagol sa balig tulo ka takos nga harina hangtod mitubo ang tibuok binasa. Si Jesus migamit og mga sambingay aron pagsugilo ni ining mga butanga ngadto sa mga tawo. Wala siya'y gisulti kanila bisag unsa nga dili pinaagig sambingay. Gihimo niya kini aron matuman ang giingon sa propeta. Mugamit ako og mga sambingay sa akong pagpakigsulti kanila. Suginlan ko sila mga butang nga wala pa hibaloi, sukad mabuhat ang kalibutan. Unya mibiya si Jesus sa mga tao ug misulod sa balay. Ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon, pasabta kami sa kahulugan sa sambingay mahitungod sa mga sagbot sa uma. Si Jesus mitubag, ang nagpugas sa mayong binhi mao ang anak sa tao. Ang uma mao ang kalibutan, ug ang maayong binhi mao ang mga tao nga sakop sa gingharian. Ang mga sagbot mao ang mga tao nga sakop sa yawa. Ug ang kaaway nga nagsabod sa mga sagbot mao ang yawa. Ang pagpangani mao ang katapusan sa kalibutan, ug ang tig-ani mao ang mga anghel. Sama nga ang mga sagbot hipuson ug sunugon, mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Ipadalaon niya sa anak sa tao ang iyang mga anghel, hipuson nila gikan sa iyang gingharian ang tanan nga mao'y nakaangin sa mga tao sa pagpakasala. Lakip ang tanan nga nagbuhat og daotan. Itambog sila ngadto sa kalayo nga nagdilaab, diin maghilak sila ug magkagot sa ilang ngipon. Unya, ang katawhan sa Dios mudanag sa masaadlaw didto sa gingharian sa ilang amahan. Busa, kung may dalunggan kamo, pamati. Ang paghari sa Dios sama sa usa ka bahandi nga gilubong didto sa usa ka uma. Hikalutan kini sa usa ka tawo apan iya kining gitabunan pag-usap. Hilabihan niyang lipaya ug tungod niini milakaw siya ug iyang gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya mibalik siya ug iyang gipalit ang uma. Ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka negosyante nga nangitag maanindot nga mga perlas. Sa dihang nakakaplag siya usa ka perlas nga may talagsaong kaanindot, milakaw siya ug gibaligya ang tanan niyang katigayunan ug unya gipalit niya ang perlas. Ang paghari sa Dios sama usab sa usa ka bali nga gitaktak didto sa dagat ug nakakuha sa tanang matang sa isda. Inig kapuno na niini, birahon kini sa mga mananagat ngadto sa baybayon. Manglingkod sila aron pagpili sa isda. Ang mga maayong isda isulod nila sa ilang mga sudlanan ug ang walay pulos ilang ilabay. Mauusab kini ang mahitabo sa katapusan sa kalibutan. Muanhi ang mga anghel aron ilain nila ang mga daotang tao gikan sa mga maayo. Unya itambog nila ang mga daotan ngadto sa hudno nga nagdilaab. Didto maghilak sila ug magkagot ang ilang mga ngipon. Nakasabot ba mo ni ining mga butanga? Nangutana si Jesus kanila. Oo. Mitubag sila, busa miingon siya. Tungod ni ini, ang tanang magtutudlo sa balaod nga nahimong tinun-an, ilalom sa paghari sa Dios, sama sa usa ka tagbalay, nga nagpagawas sa bag-o ug karaan niyang mga kabtangan, gikan sa tipiganan. Sa nakahuman na si Jesus pagsugilon sa maong mga sambingay, mibiya siya ni adtong dapita. Mipauli siya sa lungsod nga iyang gipuy-an. Nagtudlo siya didto sa ilang sinaguga ug natingala ang nakadungog kaniya. Diin man niya kuha kining maong kaalam. Nangutana sila. Og diin man siya gahom paghimog mga milagro. Dili ba mauman kana siya ang anak sa panday? Dili ba si Maria man ang iyang inahan? Og dili ba igsuon man kana siya ni Santiago, ni Jose, ni Simon ug ni Judas? Dili ba niya man dinhi magpuyo ang tanan niyang mga igsuong babae? Diin man niya kuhaa kining tanan?
Tungod ni ini, gisalikway nila siya, ug miingon si Jesus kanila. Ang usa ka propeta, tinahod bisan diin, gawas lang sa lungsod nga iyang gipuy-an, ug sa iyang kaugalingong panimalay. Busa, wala siya mohimog daghang milagro didto, kay wala man sila'y pagtuo. Mateo Kapitulo 14. Niadtong panahona, si Herodes nga nagmando sa Galilea, nakabalita mahitungod kang Jesus. Giingnan niya ang iyang mga opisyal. Siya mao si Juan nga magbubunyag. Nabanhaw siya. Mao kanay hinungdan nga makahimo siya niining mga milagruha. Si Herodes mao ang nagsugo nga dakpon si Juan o gapuson o prisuhon. Gibuhat niya kini tungod kang Herodias, ang asawa sa iyang igsuon nga si Felipe. Kay si Juan nga magbubunyag, nagsigi man gyud og sulti kang Herodes. Dili matarong nga mga asawa ka kang Herodias. Buot untang patyo ni Herodes si Juan, apan nahadlok siya sa mga Hudiyo kay giilaman nila si Juan nga usa ka propeta. Sa dihang gisaulog ang adlaw nga tawhan ni Herodes, misayaw ang anak nga babayi ni Herodias at tubangan sa tanang nanambong. Nahimuot kaayo si Herodes, busa misaad siya kaniya. Ipanhumpa ko, nga hatagan ko ikaw bisag unsay imong pangayoon. Sumala sa sugo sa iyang inahan, miingon siya kang Herodes. Ihatag ka nako karon dayon ang ulo ni Juan nga magbubunyag ug ibutang kini sa bandihado. Naguol ang hari, apan tungod sa panumpa nga iyang gihimo sa atubangan sa tanan niyang mga dinapit, misugo siya nga hatagan ang dalagita sa iyang gipangayo. Busa iyang gipapunggutan si Juan didto sa prisuhan. Ang ulo nga gibutang sa bandihado, gidala o gihatag ngadto sa dalagita. Gidala usab kini niya ngadto sa iyang inahan. Unya, miabot ang mga tinun-an ni Juan ug ilang gihipos ang iyang lawas ug gilubong. Human niini, giadto nila si Jesus ug ilang gisuginlan sa nahitabo. Sa pagkadungog ni Jesus sa balita nga gipatay si Juan, mibiya siya ni adtong dapita sakay sa usa ka sakayan. Naginusara siyang miadto sa usa ka dapit nga awaaw. Nakabalita niini ang mga tao, busa na miya sila sa ilang mga lungsod ug nang lakaw sila aron pag-apas kaniya. Mikawas si Jesus sa sakayan ug sa pagkakita niya sa dakong pundok sa mga tao, giabot siyang dakong kaluoy kanila ug giayo niya ang ilang mga masakiton. Sa hapit na mosalop ang adlaw, ang iyang mga tinun-an miduol kaniya ug miingon. Mungit-kit na raba, ug awao kining dapita. Maayo tingaling palakton na lang nimo ang mga tao, ug padtuon sa mga balangay nga duol, aron mamalit og pagkaon alang sa ilang kaugalingon. Si Jesus mitubag. Dili na kinahanglan nga manglakaw pa sila. Kamo mismo ang maghatag kanilang pagkaon. Sila mitubag. 5 ra ka pan ug 2 ka isda nga niya diri. Si Jesus miingon, dad-a nga ri. Unya iyang gipalingkod sa mga sagbot ang mga tao ug gikuha niya ang 5 ka pan ug ang 2 ka isda. Unya mihangad siya sa langit ug nagpasalamat sa Dios. Gipikas-pikas niya ang mga pan ug gihatag ngadto sa mga tinun-an nga mauusab ang nanghatag niini ngadto sa mga tao. Nangaon ang tanan ug nangabusog. Unya, gihipos sa mga tinun-an ang mga sobra nga nakapuno ug napulog 2 ka bukag. 5,000 ang gidaghanon sa mga tao nga nangaon, walay labot sa mga babayi ug sa mga bata. Human niini, gipasakay ni Jesus sa sakayan ang mga tinun-an ug gipauna niya ngadto sa tabok sa lanaw samtang iyang gipalakaw ang mga tao. Mitunga siya nga nag-inusara sa usa ka bungtod aron mag-ampo. Ug sa pagkagabi na, si Jesus didto paghihapon nag-inusara. Niadtong tungura, ang sakayan didto na sa laod. Gikuso-kuso sa mga balod kay ang hangin sungsungon man. Nianang pagkakaadlawon, si Jesus miapas kanila nga naglakaw ibabaw sa tubig. Sa pagkakita sa mga tinun-an kaniya nga naglakaw sa tubig, nangahadlok kaayo sila ug naninggit
Pedro! Si Jesus miingon kanila, Ayaw kamo kahadlok! Ako kini! Unya si Pedro miingon, Ginoo! Kung ikaw ka na, palakta ako sa tubig nga naka nimo. Dali nga ri! Mitubag si Jesus. Busa mikawas si Pedro sa sakayan ug milakaw sa tubig ngadto kang Jesus. Apan, sa pagkamatikod niya sa kusog nga hangin, nahadlok siya ug misugod pagkaunlod. Busa misinggit siya. Ginoo! Luwas ako! Diha-diha gikuptan siya ni Jesus ug gibira, ug miingon si Jesus kaniya, Pagkagamay sa imong pagtuo, nganong nagduha-duha ka man? Ug nanakay silang duha sa sakayan, unya mihunong ang hangin. Ang mga tinun-an nga didto sa sakayan misimba kang Jesus ug miingon, Ikaw gayud ang anak sa Dios. Mitabuk sila sa lanaw ug midunggo sa Genesaret. Nailhan si Jesus sa mga tao, busa gipakuha nila ang mga masakiton sa kasikbit nga kayutaan ug ilang gidala ngadto kang Jesus. Mihangyo sila kaniya nga pahikapon ang mga masakiton, bisa na lang sa sidsid sa iyang biste, ug ang tanan nga nakahikap niini nangaayo. Mateo Kapitulo 15. May pipila ka Parisiyo ug mga magtutudlo sa balaod gikan sa Jerusalem nga miduol kang Jesus. Nangutana sila kaniya, Nganong naglapas man ang imong mga tinunan sa pagtulunan nga gipasunod kanato sa atong mga katigulangan? Dili sila manghunaw sa hustong paagi, sa dili pa sila mangaon. Si Jesus mitubag, Ug nganong naglapas man usab kamo sa sugo sa Dios? Ug mauhinoy inyong gisunod ang inyong kaugalingong pagtulunan. Kay nag-ingon ang Dios, tahura ang imong amahan ug inahan, ug bisag kinsa nga magsultig dautan batok sa iyang amahan o inahan, kinahanglan nga patyon. Apan nagtudlo kamo nga ang usa ka tawo mahimong moingon sa iyang amahan o inahan, ang ako untang itabang kaninyo, gihatag ko na sa Dios. Sa ingon ni ana, gitudloan ninyo siya sa dili pagtahod sa iyang amahan. Kini mao inyong paagi sa pagsalikway sa pulong sa Dios, aron ang inyong kaugalingong pagtulunan maoy matuman. Mga tigpakaron ingnon, husto gayud ang giingon sa Dios pinaagi kang Isayas mahitungod kaninyo. Kining mga tawhana nagpasidungog kanako sa pulong lamang, apan layo kanako ang ilang kasing-kasing. Walay kapuslanan ang ilang pagsimba kanako, kay ilang gitudlo ingon nga balaod sa Dios ang mga sugo nga hinimo lamang sa tao. Unya gipaduol ni Jesus ang mga tao ngadto kaniya ug miingon siya kanila, Pamati kamo, ug sabtan ninyo kini. Dili ang musulod sa baba sa tao ang makahugaw kaniya, kundili ang mugula sa iyang baba. Unya miduol kaniya ang mga tinun-an ug miingon, Nasayod ka ba nga naglagot ang mga Parisiyo tungod sa imong gisultik? Si Jesus mitubag, Ang tanang tanom nga wala itanom sa akong amahan nga atoa sa langit, pagaibton, pasagdi lang sila, kay sila mga giya nga buta. Ug kung ang usa ka buta mao'y mag-agak sa laing buta, silang duha mga hulog sa kanal. Si Pedro miingon, Sultihi kami sa kahulugan ni ining sambingaya. Si Jesus miingon kanila, Dili pa ba day usab kamo kasabot? Wala ba day kamo makasabot nga ang musulod sa baba sa tao, mupadulong sa iyang tiyan, ug unya mugula sa iyang lawas? Apan ang mga butang nga mugula sa baba nagikan sa kasing-kasing. Kining mga butanga mao'y makahugaw sa tao, kay gikan sa iyang kasing-kasing manggula ang mga daotang huna-huna, pagpatay, pagpanapaw, dautan nga pagpakighilawas, pagpangawat, pagpamakak, ug pagbutang-butang. Kini ang mga butang nga makahugaw sa tao. Apan dili makahugaw sa tao kung mukaon siya nga dili una manghunaw, sumala sa ilang giingon nga mao'y angay buhaton. Unya mibiya si Jesus ni adtong dapita ug miadto sa kayutaan duol sa mga syudad sa Tiro ug sa Sidon. Usa ka babayi nga taga Kanaan nga nagpuyo ni adtong dapita ang miduol kaniya ug nagpakiluoy.
Ginoo, anak ni David, kaluyin taon ako. Ang akong anak nga babayi giyawaan og nagantos pag-ayo. Apan wala mo tubag si Jesus. Miduol ang iyang mga tinun-an kaniya ug miingon, Papahawaa siya kay nagsunod-sunod siya kanato og saba kayo. Unya mitubag si Jesus, Gipadala ako ngadto lamang sa nawalang mga karnero sa nasod sa Israel. Apan miduol ang babae ug miluhod sa atubangan ni Jesus. Ginoo, tabangi in taon ko. Miingon siya, si Jesus mitubag, Dili maayo nga kuhaon ng pagkaon sa mga anak, aron ipakaon sa mga iro. Ang babae mitubag, Tinuod ka na, Ginoo. Apan, bisan gani ang mga iro. Makakaon man sa mga mumo nga mahulog gikan sa lamesa sa agalon. og si Jesus mitubag kaniya, Babae, pagkadako sa imong pagsalig, matuman ang imong gihangyo. ug niadto gyud dayong gutlua na ayo ang iyang anak. Si Jesus mibiya ni adtong dapita ug misubay sa daplin sa lanaw sa Galilea. Mitunga siya sa usa ka bungtod ug milingkod didto. Ug may dagkong panon sa mga tawo nga miduol kaniya nga nagdalag mga bakol, pilay, buta, amang ug uban pang mga masakiton. Gipahimutang nila ang mga masakiton sa tiilan ni Jesus, ug giayo niya sila. Natingala ang mga tao sa pagkakita nila nga ang mga amang nakasulti, ang mga pilay na nga ayo, ang mga bakol nakalakaw, ug ang mga buta nakakita. Ug gidayeg nila ang Dios sa Israel. Gitawag na Jesus ang iyang mga tinun-an ug giingnan, Naluoy ako niining mga tawhana, kay tulo na kaadlaw nga sila nakig-uban kanako, ug wala na sila'y makaon. Dili ko gusto nga papaulion sila nga walay kaon, kay tingali unyag kuyapan sila sa dalan. Ang mga tinun-an nangutana kaniya, Asa man ta mangitag igong ipakaon niining mga tawhana, nga waaw maning dapita. Pila ba kapaan ang inyong dala? Nangutana si Jesus. Sila mitubag, 7, ug may pipila ka gagmayng isda. Busa ang mga tao gipalingkod ni Jesus sa yuta. Unya gikuha niya ang 7 kapaan ug ang mga isda ug nagpasalamat siya sa Dios. Iya kining gipikas-pikas ug gihatag ngadto sa mga tinun-an. Gihatag usab kini sa mga tinun-an ngadto sa mga tao. Ug nangaon silang tanan ug nangabusog. Nakahipos pagayod ang mga tinun-an og 7 ka bukag nga salin. 4,000 ang mga tao nga nangaon. Wala pay labot sa ihap ang mga babae ug mga bata. Unya gipapauli ni Jesus ang mga tao ug misakay siya sa sakayan ug miadto sa yuta sa Magadan. Mateo Kapitulo 16. Miadto kang Jesus ang pipila ka Parisiyo ug Sadusiyo aron pagbitik kaniya. Busa gihangyo nila siya paghimog milagro aron pagpaila nga pinadalagayud siya sa Dios. Apan mitubag si Jesus, Inigsalop na sa adlaw mo ingon kamo. Maayo ang panahon kay pula man ang langit. Ug sa pagkabuntag mo ingon kamo. Muulan karon kay pula ang langit ug nagdag-om. Makatagna kamo sa panahon pinaagi sa pagtan-aw sa langit. Apan nganong dili man kamo mantigong musabot sa kahulugan sa mga timaan niining mga panahona. Pagkadautan sa mga tao karon ug wala nay pagtuo sa Dios. Ug midugang si Jesus pag-ingon, Naghangyo kamo kanako sa paghimog milagro, apan dili ko kinihimuon. Ang bugtong milagro nga ikahatag ko kaninyo, mao ang milagro nga nahitabo kang hunas. Unya, milakaw siya. Nakatabok na sa lanaw ang mga tinun-an, apan nakalimot sila pagdalag paan. Giingnan sila ni Jesus, Pagbantay kamo sa igpapatubo sa paan sa mga Parisiyo ug sa mga Sadusiyo. Ang mga tinun-an nagsultihanay nga nag-ingon, Nagsulti siya niini kay wala man kita makadalag paan. Apan nasayod si Jesus sa ilang gipanulti, busa nangutana siya kanila, Nganong naghisgot man kamo nga wala kamo makadalag paan? Pagkagamay sa inyong pagtuo. Wala ba gihapon kamo makasabot hangtod karon?
Wala ba kamo mahinumdom sa 5 kapan nga akong gipikas-pikas alang sa 5,000 ka tao? Pila man kabukag ang napuno sa salin. Ug mahitungod niadtong 7 kapan alang sa 4,000 ka tao. Pila man kabukag ang napuno sa salin. Nganong wala man kamo makasabot nga dili pan ang akong gihisgutan. Ang gusto na kong ipasabot, mao nga magbantay kamo sa igpapatubo sa paan sa mga Pariseo ug sa mga Saduceo. Unya nasabtan sa mga tinun-an nga dili di ay ang igpapatubo sa paan ang gipalikayan ni Jesus kanila, kundili ang pagtulunan sa mga Pariseo ug sa mga Saduceo. Unya miadto si Jesus sa yuta duol sa lungsod sa Cesarea Filipo ug didto nangutana siya sa iyang mga tinun-an. Sumala sa mga tao, kinsa man ang anak sa tao? Sila mitubag, may nag-ingon nga siya mao si Juan nga magbubunyag. Ang uban nag-ingon nga siya mao si Elias, samtang ang uban nag-ingon nga siya mao si Jeremias, ulaing propeta. Si Jesus nangutana kanila, apan kamo, unsa may inyong ikasulti? Kinsa man ako? Ug mitubag si Simon Pedro, ikaw mao ang Mesiyas, ang anak sa Dios nga buhi. Giingnan siya ni Jesus, bulahan kagayon, Simon nga anak ni Jonas. Kay kining maong kamatuoran, wala mo abot kanimo pinaagi sa bisan unsang tawhanong pamaagi. Ang akong amahan nga atua sa langit, mao naghatag niini kanimo. Busa, sultihan ko ikaw. Ikaw si Pedro, ug ibabaw niining bato, tukuron ko ang akong iglesia, ug bisan gani ang kamatayon, dili gayud makabuntog niini. Ihatag ko kanimo ang mga yawi sa gingharian sa langit. Ang imong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang imong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Unya gipasidan-an ni Jesus ang iyang mga tinun-an nga dili isaba kang bisan kinsa nga siya mao ang Mesiyas. Sukad ni adtong higayuna, giklaro na gyud ni Jesus pagsulti ngadto sa iyang mga tinun-an. Kinahanglang moadto ako sa Jerusalem, aron paantuson pag-ayo sa mga namunuan sa mga Hudiyo ug sa mga pangulong pari, ingon man sa mga magtutudlo sa balaod. Patyon ako nila, apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw ako. Tungod ni ini, gidala siya ni Pedro layo sa uban ug giingnan, dili unta kana mahitabo kanimo Ginoo. Miatubang si Jesus ug miingon kang Pedro, pahawa Satanas, usa ikaw kababag sa akong agianan, kaya ang imong huna-huna sa tao ug dili sa Dios. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, kunang usa ka tawo, buot mahimong akong tinun-an, kinahanglang dili siya magtuman sa iyang kaugalingon. Pasano niya ang iyang krus ug mosunod siya kanako. Kaya ang gustong magluwas sa iyang kaugalingong kinabuhi, mawad-an hinuon niini. Apan ang mawad-an sa iyang kinabuhi tungod kanako, makabaton niini. May makuha ba ang tao kung maangko niya ang tibuok kalibutan, apan kawad-an siya sa iyang kinabuhi? Wala gayud. Walay bisan unsa nga ikahatag ang tao aron mabawi niya ang iyang kinabuhi. Kaya ang anak sa tao, hapit na moabot uban sa himaya sa iyang amahan, kinuyugan sa iyang mga anghel, ug unya balusa niya ang tagsa-tagsa sumala sa iyang nabuhat. Hinumdumi kini, ani ay pipila dinhi nga dili mamatay, hangtod nga makit-an nila ang anak sa tao nga moabot aron maghari. Mateo Kapitulo 17. Tapos sa unom ka adlaw, gidala ni Jesus si Pedro ug ang magsuon nga si Santiago ug si Juan ngadto sa usa ka taas nga bukid. Samtang nagtan-aw sila kaniya, nausab ang iyang panagway, ang iyang naong misanag sama sa adlaw, ug ang iyang bisti mihayag sa kaputi. Unya nakita sa tulo ka tinun-an si Moises ug si Elias nga nakigsulti kang Jesus. Si Pedro miingon kang Jesus, Ginoo, maayo nga ania kita dinhi. Kung gusto ka, magbuhat ako dinhi og 3 ka tulda. Usa lang kanimo, usa lang kang Moises ug usa lang kang Elias.
Samtang nagsulti siya niini, usa ka masanag nga panganod ang mitabon kanila, ug unya usa ka tingog gikan sa panganod ang miingon, Kini mao ang pinangga kong anak nga akong gikahimutan. Pamati kamo kaniya. Sa pagkadungog sa tulo ka tinun-an sa tingog, nangahadlok sila pag-ayo, busa ng hapa sila. Si Jesus miduol ug mihikap kanila nga nag-ingon, Tindog kamo, ug ayaw kahadlok. Sa paghangad nila, wala na sila'y laing nakita gawas kang Jesus. Samtang nang lugsong sila sa bukid, gipasidan-an sila ni Jesus. Ayaw ninyo isulti kang bisan kinsa, kining panan-aon nga inyong nakita. Hangtod nga mabanhaw na ang anak sa tao. Unya nangutana kang Jesus ang mga tinun-an. Nganong nag-ingon man ang magtutudlo sa balaod, nga kinahanglan nga muanhi pag-una si Elias, usa mo abot ang Mesiyas. Si Jesus mitubag, Si Elias, una gayud nga muanhi, aron andamo niya ang tanan. Apan sultihan ko kamo, mianhi na si Elias, apan wala makaila kaniya ang mga tao. Busa, ilang gibuhat kaniya ang kutob sa ilang gusto. Sa samang paagi, ang anak sa tao, ila usab nga pasipad-an. Unya nakasabot ang mga tinun-an nga si Juan nga magbubunyag, mao ang iyang hisgutan. Sa pagbalik nila ngadto sa katawhan, may miduol kang Jesus. Miluhod siya sa atubangan ni Jesus ug miingon, Sir, kaluyihin tao ng akong anak. Patulon siya, o grabe ang iyang pag-antos kung musugmat kini. Pakadaghan na gani siya mahulog sa kalayo o sa tubig. Kidala na nako siya ngadto sa imong mga tinun-an, apan wala sila makaayo kaniya. Si Jesus mitubag, Pagkawalay pagtuo o pagkagahi ninyong ulo, magsigi na balang akong uban-uban ninyo? Magsigi na balang kong pailob ninyo? Dadadinhi ang bata. Ug gihinginlan ni Jesus ang yawa, ug migula kinigikan sa bata, ug naayo siya diha-diha. Unya miduol sa tago kang Jesus ang mga tinun-an, ug nangutana kaniya, Nganong wala man kami makapagula sa yawa? Si Jesus mitubag, Tungod kay wala man kamoy igong pagtuo, sultihan ko kamo. Kung may pagtuo kamo nga sama kadako sa liso sa mustasa, makasugo kamo nining bungtura sa pagbalhin ug mubalhin kini. Pinaagi sa pagtuo, walay dili mahimo ninyo. Unya ang tanang tinun-an nagkapundok didto sa Galilea. Miingon si Jesus kanila, Ang anak sa tao, hapit na itugyan ngadto sa mga tao nga mopatay kaniya. Apan sa ikatulo ka adlaw, mabanhaw siya. Tungod niini, nasubo pag-ayo ang mga tinun-an. Miabot si Jesus ug ang iyang mga tinun-an didto sa Capernaum. Miduol kang Pedro ang mga kobrador sa buhis alang sa templo ug nangutana, Nagbayad ba ang inyong magtutudlo sa buhis alang sa templo? Oo, nagbayad. Mitubag si Pedro. Sa pagsulod ni Pedro sa balay, miuna pagsulti si Jesus. Simon, unsa maimong hunahuna? Kinsa man nang magbayad og buhis o bayranan ngadto sa mga hari niining kalibutana? Ang mga lungsuranon ba o ang mga langyaw? Si Pedro mitubag, Ang mga langyaw. Si Jesus miingon, Kun mao kana, ang mga lungsuranon dili kinahanglang mobayad. Apan dili kita gusto nga kining mga tawhana masilo. Busa, lakaw ngadto sa lanaw ug pamasol. Biraha ang unang isda nga mukubit. Ug sa baba niini imong makita ang usa ka salapi nga igong ibayad sa imo ug sa akong buhis alang sa templo. Kuhaa kini ug bayri ang atong buhis. Mateo Kapitulo 18. Niadtong higayuna, ang mga tinun-an nangadto kang Jesus ug nangutana, Kinsa man ang ilhong labing dako sa gingharian sa langit? Si Jesus mitawag og usa ka bata ug gipatindog niya sa atubangan nila. Unya miingon siya, Mao kini ang tinuod. Gawas kun mausab kamo og mahimong sama sa mga bata, dili gayud kamo makasulod sa gingharian sa langit. Ang labing dako ilalom sa pagmando sa Dios, mao kadtong magpaubos sa iyang kaugalingon
ug magpakasama ni ining bataa. Ug ang magdawat sa usa ka bata nga sama niini sa akong ngalan, magadawat kanako. Bisan kinsa nga mahimong hinungdan nga makasala kining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako, mas maayo pa nga hiktan og dako nga galingang bato ang iyang liog ug itambog siya sa laod. Pagkaalaot gayud sa kalibutan, kay anaa man niini ang mga butang nga makaangin sa mga tao sa pagpakasala. Kining mga butang nga mahitabo gayud kanunay, apan alaot ang tao nga maghimo niini. Kung ang imong kamot o ang imong tiil makaangin kanimo sa pagpakasala, putla kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray kamot o usay tiil, kaysa kompleto kag kamot og tiil apan itambog ka sa kalayo nga walay pagkapalong. Ug kung ang imong mata makaangin kanimo sa pagpakasala, lugita kini og ilabay. Mas maayo pa nga mosulod ka sa kinabuhing dayon nga usaray mata, kaysa kompleto kag mata apan itambog ka sa kalayo sa impierno. Matngon ninyo nga dili kamo magtamay bisag usa niining mga gagmayng bata nga nagtuo kanako. Kay sultihan ko kamo nga ang ilang mga anghel atua kanunay sa tubangan sa kong amahan didto sa langit. Sa inyong hunahuna, unsay may buhaton sa usa ka tawo kun kawat-an siya usa sa iyang usa ka gatos ka karnero? Iya gayong biyaan ang 99 nga manibsib didto sa bungtod ug mulakaw siya aron pagpangita sa nawala. Sultihan ko kamo nga sa dihang makit-an na niya kini, mas malipay pa siya pag-ayo tungod niining karneroha kaysa 99 nga wala mawala. Sa samang paagi, ang inyong amahan nga atua sa langit, dili buot nga may mawala bisag usa niining mga gagmayng bata. Kung ang imong igsuon makasala kanimo, adtua siya ug pakit-a siya sa iyang sayop. Apan himua kini nga kamurang duha. Kung mamati siya kanimo, magkauli ang inyong maayong kabubuton. Apan kung dili siya mamati kanimo, pagdalag usa o duha ka tawo aron ang matagsumbong kapamatud-an sa duha o tulo ka saksi, sumala sa giingon sa kasulatan. Ug kung dili gayud siya mamati kanila, isulti ang tanan ngadto sa iglesia. O kung dili siya mamati sa iglesia, isipa siya nga usa ka dili magtutuo o kubrador sa buhis. Ug busa sultihan ko kamong tanan, ang inyong idili dinhi sa yuta, idili usab didto sa langit. Ug ang inyong itugot dinhi sa yuta, itugot usab didto sa langit. Ug sultihan ko pagayud kamo, kung duha kaninyo dinhi sa yuta magkauyon sa pagpangayo bisag unsang butanga, kiniihatag kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kay kun may duha o tulo nga magkatigom sa akong ngalan, anaa ako uban kanila. Unya miduol si Pedro kang Jesus ug nangutana, Ginoo, kung ang akong igsuon kanunay makasala kanako, hangtod kapila kuman siya pasayloon? Kapito ba? Si Jesus mitubag, dili kay kapitura, kun dili kapituan kapito. Kay ilalom sa pagmando sa Dios ang kahimtang sama sa usa ka hari nga naghusay sa mga utang sa iyang mga sulugoon. Sa diha nga nagsugod siya paghusay, gidala ngadto kaniya ang usa ka sulugoon nga nakautang kaniyag dako kayong kantidad. Wala siya igong ikabayad sa iyang utang. Busa, misugo ang iyang agalon nga ibaligya siya, lakip ang iyang asawa ug ang iyang mga anak ug ang tanan nga iyaha aron makabayad siya sa utang. Miluhod ang sulugoon sa tubangan sa iyang agalon ug nagpakiluoy nga nag-ingon, Sir, ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya ako sa tanan kong utang. Naluoy kaniya ang agalon, busa gipapas niya ang utang sa sulugoon ug iyang gipalakaw. Milakaw kining maong sulugoon ug gikasugat niya ang usa sa iyang mga kaubang sulugoon nga nakautang kaniya og gamay ra kaayong kantidad. Iya dayon kining gilabni, gituok o giingnan, bayri na ako sa imong utang. Ang iyang kaubang sulugoon miluhod og nagpakiluoy kaniya, ayaw intawon ako apikiha, kay mubayad raon niya kunimo. Apan wala siya mosugot.
Gipapriso hinuon niya kini hangtod nga makabayad sa utang. Sa pagkakita sa ubang sulugoon sa nahitabo, nasubo sila pag-ayo. Nangadto sila sa ilang agalon o gisuginlan nila siya sa tanan. Busa, gipatawag sa agalon ang sulugoon o giingnan, wala kay puangod. Gipapas ko ang tanan mong utang kay nagpakiluoy ka man kanako. Angay kauntang maluoy sa imong isig kasulugoon, sama nga ako naluoy kanimo. Nasuko pag-ayo ang agalon o gipapriso niya ang sulugoon, aron silutan hangtod nga makabayad siya sa tanang utang. Ug gitapos na Jesus ang sambingay sa pag-ingon. Ingon usab ni ana ang buhaton kaninyo sa akong amahan nga atua sa langit. Kung dili kamo mopasaylo sa inyong isig katawo, sa kinasingkasing gayod. Mateo Kapitulo 19. Tapos si Jesus makasulti ni ining mga butanga, mibiya siya sa lalawigan sa Galilea ug miadto sa Judea, tabok sa suba sa Jordan. Misunod kaniya ang daghang mga tawo ug didto iyang giayo ang mga masakiton. May pipila ka Parisiyo nga miduol ug misulay pagbiti kaniya pinaagi sa pagpangutana. Nagtugot ba ang atong balaod nga ang bana makabulag sa iyang asawa sa bisan unsang hinungdan? Si Jesus mitubag, wala ba kamo makabasa niini sa kasulatan nga sa sinugdan ang Dios naghimo kanila nga lalaki ug babay? Nag-ingon siya, tungod niini ang lalaki mo biya sa iyang amahan ug inahan ug mutipon sa iyang asawa ug silang duha mahimong usa. Busa, dili na sila duha, kundili usa lamang. Tungod niini, kinahanglang dili bulagon sa tao ang gihiusa sa Dios. Ang mga Parisiyo nangutana kaniya, kung mao kana, nganong nagtugot man si Moises nga makabuwag ang bana sa iyang asawa, human siya musuwat og pahibaw sa pakigbuwag sa iyang asawa? Si Jesus mitubag, mitugot si Moises kaninyo sa pagbulag sa inyong asawa, kay gahi man kamog ulo. Apan dili gayud kini mao sa sinugdan. Busa, sultihan ko kamo, nga bisag kinsa nga mubulag sa iyang asawa, nga wala magluib kaniya, makapanapaw kung siya magminyog lain. Ang iyang mga tinun-an miingon kaniya, kung mao kini ang mahitabo tali sa bana og asawa, maayo pag dili na lang magminyo. Si Jesus mitubag, kining maong pagtulunan, dili alang sa tanan, kundili alang lamang niadtong gihatagan sa Dios niini. Kay may nagkalain-laing katarungan nganong dili makaminyo ang ubang mga tao. May dili gayud makahimo pagminyo, tungod kay nataw sila, ingon nga yunuko. Ang uban dili makaminyo tungod kay gikapon sila sa mga tao aron mahimong yunuko. Ug ang uban voluntaryo nga dili magminyo aron mas makapangalagad sila sa Dios. Sabta kini kun makasabot kamo. May pipila ka tawo nga nagdalag mga bata ngadto kang Jesus aron iyang pandungan sa iyang kamot ang ilang mga ulo ug magampo alang kanila apan gikasab-an sa mga tinun-an kadtong mga tawhana. Si Jesus miingon, paduula kanako ang mga bata ug ayaw sila pugni, kay ang gingharian sa langit ila sa mga tao nga sama kanila. Ug iyang gipandong ang iyang kamot sa ilang mga ulo ug unya milakaw siya. Usa ni ana kahigayon, may miduol kang Jesus ug nangutana kaniya, magtutudlo, unsa may maayo na kong buhaton, aron maangkon nako ang kinabuhing dayon? Si Jesus mitubag, nganong nangutana ka man kanako kung unsa ang maayo? Usaray maayo ang Dios lamang. Tumana ang mga sugo kung buot ka musulod sa kinabuhi. Siya nangutana, unsang mga sugo ah? Si Jesus mitubag, ayaw pagpatay, ayaw panapaw, ayaw pangawat, ayaw pamakak. Tahura ang imong amahan ug inahan, ug higugmaa ang imong isig katawo sama sa imong kaugalingon. Ang batan-on mitubag, gituman ko kining tanan. Unsa pa may kinahanglan kong buhaton? Ug miingon si Jesus kaniya, kung gusto kang mahingpit, lakaw,
ug ibaligya ang tanan mong katigayunan. Ihatag ang halin ngadto sa mga kabus, ug makabaton kag mga bahandi didto sa langit. Unya, balik kanhi ug sunod kanako. Sa pagkadungog ni ini sa batanon, milakaw siya nga masulubon kay dato man kaayo siya. Unya miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, sultihan ko kamo, nga malisod kaayo sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa langit. Usbon ko, mas lisod alang sa usa ka dato ang pagsulod sa gingharian sa Dios kaysa usa ka kamilyo paglusot sa lungag sa dagom. Sa pagkadungog ni ini sa mga tinun-an nahibulong sila pag-ayo. Busa nangutana sila. Unya, kinsa raman di ay ang maluwas? Si Jesus mituto kanila og mitubag, kini dili mahimo sa tao, apan mahimo sa Dios ang tanang butang. Unya miingon si Pedro, Ginoo, among gibiyaan ang tanan ug misunod kami kanimo. Unsa may among mapaabot? Si Jesus miingon kanila, isulti ko kini kaninyo. Iniglingkod unya sa anak sa tao sa iyang mahimayaong trono diha sa bag-ong kalibutan. Kamong napulog duha ka tinun-an, mulingkod usab sa mga trono aron pagmando sa napulog duha ka banay sa Israel. Ug ang tanan nga mibiya sa ilang balay, mga igsuon, amahan, inahan, mga anak o mga uma tungod kanako, makadawat og labaw sa usa ka gatos ka pilo ug hatagan pagayod siyag kinabuhing dayon. Apan daghan sa nag-una karon maulahi ug daghan sa naulahi karon mahiuna. Mateo Kapitulo 20. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay tag-iya sa usa ka parasan nga milakaw sayo sa buntag aron pagpangitag mga tao nga iyang patrabahoon. Misugot siya paghatag kanila sa naandang suhol nga usa ka denaryo ang adlaw ug gipadala sila ngadto sa iyang parasan. Sa pagkaalas 9, miadto na usab siya sa merkado ug didto nakita niya ang pipila ka tawo nga nagtindog nga walay buhat. Busa miingon siya kanila, trabaho usab kamo sa akong parasan ug hatagan ko kamog hustong suhol. Ug nangadto sila. Sa pagkaalas 12 ug sa pagkaalas 3 mao gihapon ang iyang gihimo. Unya sa hapit na kadto mo alas 5 miadto siya sa merkado. Ug didto nakakita siya glaing pipila ka tawo nga walay buhat. Siya nangutana kanila, nganong giusikan man ninyo ang tibok adlaw? Sila nanubag, kay wala may mipatrabaho kanamo. Ug miingon siya kanila, kun mao kana, trabaho usab kamo didto sa akong parasan. Sa pagsalop na sa adlaw, ang tag-iya miingon sa iyang kapatas, tawga ang mga trabahante ug hatagi sila sa ilang suhol. Unaha pagsuhol kadtong ulahing gipatrabaho ug ipaulahi kadtong unang gipatrabaho. Ang matag usa nga misugod pagtrabaho sa alas 5 sa hapon gisuhulan og usa ka denaryo. Busa sa pagduol na sa mga tawo nga unang gipatrabaho, nagtuo sila nga labaw pa ang ilang madawat. Apan nag-usag-usa kanila, gihatagan usab og tagsa ka denaryo. Gidawat nila ang ilang suhol ug nagbagutbot sila batok sa agalon. Miingon sila, kining mga tawhana nga ulahimong gipatrabaho, nagtrabaho lamang sulod sa usa ka oras, samtang kami nagtrabaho sa tibok adlaw ug napagod sa kainit. Apan bisan pa niini imo silang gihatagag samang suhol nga imong gihatag kanamo. Ang agalon mitubag sa usa kanila, pamati ra, wala ako maglimbong nimo kay miuyon ka man sa suhol nga usa ka denaryo ang adlaw. Karon, dawata ang imong suhol ug pauli sa inyo. Mao'y akong gusto nga kining tawhana nga ulahing gipatrabaho, hatagan sa samang suhol nga akong gihatag kanimo. Wala ba day ako'y katungod sa paggamit sa akong kwarta sumala sa akong gusto? Una sina ka ba hinuon, kay ako manggihatagon man? Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa, kadtong naulahi mahiuna, ug kadtong nahiuna maulahi.
Samtang nagtunga si Jesus paingon sa Jerusalem, nagpalain siya og ang napulog duha ka tinun-an ug giingnan niya sila. Pamati kamo. Nagpadulong kita sa Jerusalem. Ug didto ang Anak sa Tao itugyan ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod. Siya hukman nila sa kamatayon ug unya itugyan nila ngadto sa mga dili Hudiyo. Bugal-bugalan siya ug latuson ug ilansang sa krus. Apan sa ikatulo ka adlaw, banhawon siya. Unya ang asawa ni Zebedeo miadto kang Jesus uban sa iyang mga anak. Miyukbo ug mihangyo kaniyag usa ka butang. Nangutana si Jesus kaniya, "Unsa may imong gusto?" Siya mitubag, "Isaad ka nako, nga kining duha ko ka anak, palingkoron mo sa imong tuo ug sa imong wala kung maghari ka na." Si Jesus mitubag kanila, "Wala kamo masayod sa inyong gipangayo. Makahimo ba kamo pag-inom sa kupa sa pag-antos nga sa dili madugay akong imnan?" Sila mitubag, "Oo, makahimo." Si Jesus miingon kanila, "Kamo makainom gyud gikan sa akong kupa. Apan wala ako'y katungod sa pagpili kung kinsa ang palingkuron sa akong tuo ug sa akong wala. Kining mga dapita alang lamang niadtong giandaman diini sa akong amahan." Sa pagkadungog diini sa napulo ka tinun-an, nangasuko sila sa duha ka magsuon. Busa gitawag ni Jesus silang tanan ug giingnan, "Nasayod kamo nga ang mga namunuan ining kalibutana nagpahawd-hawd ug ang mga kadagkuan hangul ug gahom. Apan dili kini mao ang paagi nga angay ninyong sundon. Kung usa ka ninyo gustong ilhon nga dako, kinahanglan nga mag-alagad siya sa tanan. Ug kung usa ka ninyo gusto nga mulabaw sa tanan, kinahanglan nga magpaulipon siya kaninyo. Sama sa Anak sa Tao nga wala mo anhi aron alagaran kundili sa pag-alagad ug paghatag sa iyang kinabuhi aron pagluwas sa daghang tao." Sa ilang pagbiya sa Jericho, daghang tao ang misunod kang Jesus. May duha ka buta nga lalaki nga naglingkod daplin sa dalan. Nakadungog sila nga si Jesus hapit nang mulabay, busa misinggit sila, "Kaliwat ni David, kaluyin taon kami!" Gipahilom sila sa mga tao, apan misamot hinuon sila pagsinggit, "Kaliwat ni David, kaluyin taon kami!" Mihunong si Jesus ug nangutana kanila, "Unsa may gusto ninyo nga akong buhaton kaninyo?" Sila mitubag, "Sir, gusto na kami nga makakita." Naluoy si Jesus kanila ug gihikap niya ang ilang mga mata ug diha-diha nakakita sila ug misunod kaniya. Mateo Kapitulo 21. Sa duol na sila sa Jerusalem ug miabot na sa bitpahi sa bukid sa mga Olibo, gipauna ni Jesus ang duha sa iyang mga tinun-an. Giingnan niya sila, "Pangadto kamo sa baryo nga naa sa unahan, ug makita ninyo ang usa ka asno nga gihigot uban ang natiniini. Tangtangi sila sa ilang higot ug dad-angan hikanako. Ug kun may mubadlong kaninyo, ingna siya nga nagkinahanglan niini ang Ginoo aron ipadala dayon niya ang asno ug ang nati." Kini nahitabo aron matuman ang giingon sa propeta, "Sultihi ang siyudad sa Sion. Karon moanhi kanimo ang imong hari. Malumo siya og magkabayo sa asno og sa natiniini." Busa miuna paglakaw ang mga tinun-an ug gituman nila ang gisugo ni Jesus. Ilang gidala ang asno ug ang nate. Gihapinan nila sa ilang mga biste ug mikabayo si Jesus. Usa ka dakong panon sa mga tawo ang mibuklad sa ilang mga sapot didto sa dalan, samtang ang uban namutol og mga sanga sa kahoy ug gikatag nila sa agianan. Ang mga tawo nga naguna kang Jesus, ingon man ang mga nagsunod kaniya, naninggit, "Husana! Nalaygo ang kaliwat ni David! Hulaan siya nga miani sa ngalan sa Ginoo! Nalaygo ng Dios!"
Sa pagsulod ni Jesus sa Jerusalem, nagkaguliyang ang tibuok syudad. Nangutana ang mga tao, "Kinsa man kini siya?" Sila mitubag, "Si Jesus! Siya ang propeta nga taga Nazaret sa Galilea." Unya si Jesus misulod sa templo o gipapahawa niya ang tanan nga namalit ug namaligya didto o gipangtuwad niya ang mga lamisa sa mga tigkambyo o kwarta ug ang mga lingkuranan sa mga nagbaligyag sa lampati. Siya miingon kanila, "Nasulat sa kasulatan nga ang Dios miingon, ang akong balay paganganlag balay alampuanan. Apan gihimo ninyo kini nga taguanan sa mga tulisan." Ang mga buta ug ang mga bakol miduol kaniya didto sa templo ug giayo niya sila. Nangasuko ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga magtutudlo sa balaod sa pagkakita nila sa katingalahang mga butang nga iyang gibuhat. Nangasuko usab sila sa mga bata nga didto sa sulod sa templo nga naninggid, "Dalaygon ang kaliwat ni David!" Busa miingon sila kang Jesus, "Nakadungog ka ba sa ilang gisulti?" Si Jesus mitubag, "Oo, nakadungog ako. Wala ba day kamo makabasan ining bahina sa kasulatan nga nag-ingon? Ang mga bata ug ang mga masuso, gibansay mo sa paghalad og hingpit nga pagday kanimo." Unya mibiya si Jesus kanila ug migula sa syudad paingon sa Betania ug didto siya mipahulay sa pagkagabii. Sa pagbalik ni Jesus paingon sa syudad ni anang pagkabuntag, gigutom siya. Sa daplin sa dalan, nakakita siya usa ka kahoyng igera. Miduol siya niini apan wala siya'y nakitang bunga kundili mga dahon lamang. Busa giingnan niya ang kahoy, "Dili ka na gayud mamunga." Ug diha-diha nalaya ang igera. Nakakita niini ang mga tinun-an ug nahibulong sila. Nangutana sila, "Nganong nalaya man dayon ang igera?" Si Jesus mitubag, "Mao kini ang tinuod. Kun mutuo lang kamo ug dili magduha-duha, makahimo kamo sa akong gipuhat nining kahoyng igera. Ug dili lamang kay kinira, makahimo usab kamo sa pagsugo nining bungtura sa pag-ambak ngadto sa dagat, ug mahimo kini. Kun mutuo kamo, madawat ninyo ang bisan unsa nga inyong pangayoon pinaagi sa pag-ampo." Si Jesus mibalik sa templo. Samtang nagtudlo siya, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga punuan sa mga Hudiyo miduol kaniya ug nangutana, "Unsa may imong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga? Kinsa may naghatag kanimo ni ining katungura?" Si Jesus mitubag kanila, "Mangutana ako kaninyo og usa lang kabutang. Ug kun makatubag kamo, tug-anan ko kamo sa akong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Diin man gikan ang katungod ni Juan sa pagbunyag? Gikan ba sa Dios o gikan ba sa tao?" Gitimbang-timbang nila ang ilang itubag kaniya. Miingon sila, "Unsa may atong itubag? Kun moingon kita gikan sa Dios, moingon siya kanato nganong wala man lagi kamo mutuo kang Juan. Apan kun moingon kita gikan sa tao, mahadlok usab kita kung unsay buhaton unya sa katawhan. Kay sila bang tanan, hugot nga nagtuo nga si Juan usa ka propeta." Busa giingnan nila si Jesus, "Wala kami masayod." Ug miingon siya kanila, "Dili ko sab kamo tug-anan diin gikan ang akong katungod sa pagbuhat ni ining mga butanga. Karon, unsa may inyong hunahuna? Dihay tao nga may duha ka anak nga lalaki. Miadto siya sa magulang ug iyang giingnan, 'Dong, trabaho karong adlaw didto sa parasan.' Mitubag siya, 'Dili ko mo trabaho.' Apan usab ang iyang hunahuna ug miadto siya sa parasan. Unya ang amahan miadto sa manghud ug mao gihapon ang iyang giingon kaniya, 'Oo, muadto ako.' Mitubag siya. Apan wala siya muadto. Kinsa man sa duha ang mituman sabot ipabuhat sa amahan?" Sila mitubag, "Ang magulang." Unya si Jesus miingon, "Sultihan ko kamo,
nga ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babae una pang makadawat sa panalangin sa paghari sa Dios kay kaninyo. Kay mianhi kaninyo si Juan nga magbubunyag aron pagtudlo sa matarong nga pagkinabuhi. Apan wala ka mumutuo kaniya. Ang mga kubrador sa buhis ug ang mga daotang babae hinuon mao'y mituo kaniya. Apan kamo, bisag nakakita na mo niini, wala gihapon maghinulsol o mutuo kaniya. Si Jesus miingon, pamati kamo og laing sambingay. May usa ka tawo nga yutaan nga nagtanom og mga paras. Gikural niya kini og nagkalot siyag lungag nga giukanan sa ubas ug nagtukod siyag pasilunganan sa gwardya. Unya, gipasaupan niya ang iyang parasan ug milangyaw siya sa tingpamupo na sa ubas. Gipadala niya ang iyang mga ulipon ngadto sa mga saop aron pagkuha sa iyang bahin. Apan gidakop sa mga saop ang mga ulipon. Gibunalan nila ang usa ilang gipatay ug ang lain pagayod ilang gibato. Unya, gipadala na usab sa tag-iya ang laing mga ulipon nga labaw pa kadaghan kaysa unang gipadala. Ug mao gihapon ang gibuhat sa mga saop kanila. Sa katapusan, gipadala niya ang iyang anak. Miingon siya, sa walay duha-duha, tahuron gayud nila ang akong anak. Apan sa dihang nakita sa mga saop ang anak, nag-ingnanay sila. Ania ang anak sa tag-iya. Tana, patyon nato siya ug maato na ang parasan. Busa, gidakop nila siya unya gidala ngadto sa gawas sa parasan ug gipatay. Karon inig-abot sa tag-iya, unsa may iyang buhaton sa mga saop. Nangutana si Jesus, sila mitubag, sa walay duha-duha, patyon niya kadtong mga tawong dautan, og pasaupan niya ang parasan og laing mga tawo nga makahatag kaniya sa iyang bahin sa abot sa hustong panahon. Si Jesus miingon kanila, wala ba kamo makabasa sa giingon sa kasulatan? Ang bato nga gisalikway sa mga magtutukod, kay kuno walay kapuslanan, nahimo hinuong bato nga labing mapuslanon. Buhat kini sa Ginoo, ug kahibulungan gayud kini. Ug midugang pagsulti si Jesus, busa, sultihan ko kamo, nga ang mga panalangin sa paghari sa Dios, kuhaon gikan kaninyo, ug ihatag ngadto sa mga tao nga makahatag og maayong mga bunga. Nakabati ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Parisiyo sa mga sambingay ni Jesus, ug nasabtan nila nga sila ang gipasabot ni Jesus. Busa naninguha sila pagdakop kaniya. Apan nahadlok sila sa mga tao nga miila kang Jesus nga usa ka propeta. Mateo Kapitulo 22. Migamit na usab si Jesus ug mga sambingay sa iyang pagpakigsulti sa mga tao. Ang paghari sa Dios sama niini. Adunay usa ka hari nga naghikay og usa ka kumbira sa kasal alang sa iyang anak nga lalaki. Gisugo niya ang iyang mga sulugoon aron pagpahibalo sa mga dinapit nga paadtuo na sila sa kumbira apan mibalibad ang mga dinapit. Busa, nagsugo siyag laing mga sulugoon o giingnan niya. Sultihin ninyo ang mga dinapit nga andam na ang kumbira. Giihaw na ang akong mga baka ug ang mga pinatambok nga nati ug nahikay na ang tanan. Panganhin na kamo sa kumbira sa kasal. Apan wala magtagad ang mga dinapit ug nagpadayon sila sa ilang mga buluhaton. Ang usa miadto sa iyang uma, ang usa sa iyang patigayon. Ang uban usab mibira sa mga sulugoon ug gibunalan ug gipatay nila. Tungod niini nasuko pag-ayo ang hari. Busa, gipadala niya ang iyang mga sundalo ug gipamatay kadtong mga nagpatay sa iyang mga sulugoon ug gisunog ang ilang syudad. Unya gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug giingnan, andam na ang akong kumbira sa kasal, apan dili angay niini ang mga tawo nga akong gidapit. Busa, pangadto kamo sa kadalanan, ug dapita sa kumbira ang tanan nga inyong matagbuan. Ug ang mga sulugoon nangadto sa kadalanan, ug gidala nila ang tanan nga ilang natagbuan.
maayo ug dautan, ug napuno sa mga tawo ang kumbira. Unya misulod ang hari aron pagtan-aw sa mga dinapit, ug nakita niya ang usa ka tawo nga wala magsulob og bisti nga angay sa kasal. Gipangutana siya sa hari, "Higala, giunsa man nimo pagsulod dinhi nga wala ka man magsulob og bisti nga angay sa kasal?" Apan wala makatingog ang tawo. Unya miingon ang hari sa iyang mga sulugoon, "Gapusa ninyo ang iyang mga kamot ug tiil, ug ilabay siya ngadto sa kangitngit sa gawas. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang mga ngipon." Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, "Kay daghan ang gidapit, apan jutay ra ang gipili." Ang mga Parisiyo nagtigom og nagsabot sa pagbitik kang Jesus pinaagi sa mga pangutana. Unya gipadala nila ngadto kang Jesus ang pipila sa ilang mga tinun-an ug uban sa mga sakop sa pundok ni Herodes. Miingon sila, "Magtutudlo, nasayod kami nga dili ka mamakak. Nagtudlo ka sa matuod mahitungod sa kabubuton sa Dios alang sa tao. Dili ka manumbaling sa gihunahuna sa mga tao, kay dili ka man magsapayan kung kinsa sila. Musasultihi kami kung unsa ang imong hunahuna. Supak ba sa atong balaod ang pagbayad og buhis ngadto sa emperador sa Roma o dili?" Apan nasayod si Jesus sa ilang daotang tuyo. Busa miingon siya, "Mga tigpakaron ingnon, nganong inyo man gyud kong sulayan? Ipakita kanako ang kwarta nga ibayad sa buhis." Busa gipakita nila ang kwarta ug nangutana siya kanila, "Kang kinsa mang naong ug ngalan ang ania dinhi?" "Sa emperador." Mitubag sila. Busa si Jesus miingon kanila, "Kun mao kana, ihatag ngadto sa emperador ang iya sa emperador, ug ngadto sa Dios ang iya sa Dios." Sa pagkadungog nila niini, nahibulong sila pag-ayo, ug unya mibiya sila kaniya ug nang lakaw. Sa maugi hapong adlaw, may mga Sadusiyo nga miduol kang Jesus. Kini sila ang nag-ingon nga dili mabanhaw ang mga patay. Miingon sila, "Magtutudlo, nag-ingon si Moises kun mamatay ang usa ka tawo nga walay anak, ang iyang igsuon kinahanglang mga sawa sa biyuda sa namatay, aron makabaton silag mga anak nga ilhong iya sa namatay. Karon, may 7 ka magsuong lalaki. Naminyo ang kamagulangan ug namatay nga walay anak. Busa ang iyang biyuda gipangasawa sa ikaduhang igsuon. Unya ang ikaduhang igsuon namatay usab nga walay anak. Ug mauusab kini ang nahitabo sa ikatulo hangtod sa ikapito. Sa katapusan namatay ang babae. Karon sa adlaw nga banhaw na ang mga patay. Kang kinsa man siyang asawa nga silang tanan naminyo man kaniya." Si Jesus mitubag kanila, "Pagkasayop ninyo. Ug kini nahitabo kay wala man kamo masayod sa kasulatan ug sa gahom sa Dios. Kay kun banhaw na ang mga patay, mahisama sila sa mga anghel sa langit, ug dili na magbinyuay ang mga lalaki ug mga babae. Karon, may tungod sa mga patay nga banhawon, wala ba day kamo makabasa sa gisulti sa Dios kaninyo? Siya miingon, "Ako ang Dios ni Abraham, ang Dios ni Isaac, ug ang Dios ni Jacob." Nagpasabot kini nga siya mao ang Dios sa mga buhi, dili sa mga patay. Sa pagkadungog niini sa mga tao, nahibulong sila sa iyang pagtulunan. Sa pagkadungog sa mga Pariseo, nga ang mga Sadusiyo gilupig ni Jesus sa katarungan, nagpanun sila sa pagduol kaniya. Unya usa kanila nga magtutudlo sa balaod, misulay pagbitik kaniya pinaagi sa pagpangutana, "Magtutudlo, unsa man ang labing dakong sugo sa balaod?" Si Jesus mitubag, "Higugmaa ang Ginoo nga imong Dios sa tibuok mong kasing-kasing, sa tibuok mong kalag, ug sa tibuok mong huna-huna. Kini ang labing dako ug labing importanteng sugo. Ang ikaduha nga labing importanteng sugo sama sa una,
higugmaa ang imong isigkataw sama sa imong kaugalingon. Nagsukad niining duha ka sugo ang tibuok nga balaod ni Moises ug ang mga pagtulunan sa mga propeta. Sa nagkatigom na ang mga Parisiyo, nangutana si Jesus kanila, unsa man inyong hunahuna mahitungod sa Mesiyas? Kang kinsa man siyang kaliwat? Sila mitubag, kang David. Kun mao kana, matod ni Jesus, nganuman nga ang Espiritu sa Dios midasig man kang David sa pagtawag kaniya Ginoo. Kay miingon man si David, ang Ginoo miingon sa akong Ginoo, lingkod dinhi sa akong tuo, hangtod nga himuon ko ang imong mga kaaway nga imong tumbanan. Busa, kung si David bitawag kaniya Ginoo, unsaon man sa Mesiyas pagkahimong kaliwat ni David? Walay usa nga nakatubag kang Jesus ug sukad ni adtong adlaw wala nay nangahas pagpangutana kaniya. Mateo Kapitulo 23. Unya miingon si Jesus sa mga tao ug sa iyang mga tinun-an. Ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga Parisiyo mao ang may katungod sa paghubad sa balaod ni Moises. Busa, kinahanglan tumanon ug sundo ninyo ang tanan nga ilang isugo kaninyo. Apan ayaw ninyo sunda ang ilang mga buhat, kay wala man sila magtuman sa ilang giwali. Nagbugko sila og bugat nga mga karga nga gipapas-an nila sa mga tao, apan sila mismo dili gani mo gamit bisag usa na lang katudlo aron pagtabang pagpas-an sa maong karga. Himuon nila ang tanan aron lamang sila makita sa mga tao. Tan-awa og unsa kadagko ang gisudlan nila sa mga sinulat nga mga bersikulo sa kasulatan nga ilang gibutang sa ilang mga agtang o gihigot sa ilang mga bukton. Ug tan-awag unsa kataas ang sidsid sa ilang mga sapot. Gusto sila sa labing maayong mga dapit sa mga kumbira ug sa mga linaing lingkuranan sa mga sinagoga. Gusto silang yukbuan og tahuron didto sa mga merkado ug tawgong magtutudlo sa mga tao. Ayaw kamo pagpatawag og magtutudlo, kay kamong tanan managsuon man ug usara ang inyong magtutudlo. Ug dinhi sa kalibutan ayaw tawga si bisan kinsang amahan, kay usara ang inyong amahan nga tua sa langit. Ayaw usab kamo pagpatawag og agalon, kay usara ang inyong agalon nga mao ang Mesiyas. Ang labing dako kaninyo kinahanglang mahimo nga inyong sulugoon. Ang magpataas sa iyang kaugalingon ipaubos, ug ang magpaubos ipataas. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, gibabagan ninyo ang mga tao sa pagsulod sa gingharian sa langit, apan kamo mismo dili mo sulod ug dili mo pasulod sa mga tao nga gustong mosulod. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, mupanaw kamo sa kadagatan ug mga kayutaan aron pagkabig og tao, ug sa nakabig na siya gihimo ninyo siya nga labi pang angay nga maimperno kay kaninyo. Pagkaalaot ninyong mga giya nga buta, nagtudlo kamo nga kun ang usa ka tawo manumpa sa templo, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kun manumpa siya tungod sa bulawan nga anaa sa templo, obligado siya pagtuman sa iyang panaad. Mga buta ug mga buang-buang, hain may labing importante, ang bulawan ba o ang templo nga mao'y nakabalaan sa bulawan? Nagtudlo usab kamo nga kun may manumpa atubangan sa altar, dili kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Apan kun manumpa siya atubangan sa gasa nga naa sa altar, kinahanglan nga tumano niya ang iyang panaad. Pagkabuta gayud ninyo, hain may labing importante, ang gasa ba o ang altar nga mao'y nakabalaan sa gasa? Busa, kung may manumpa atubangan sa altar, nanumpa siya niini ug sa tanang gasa nga naa sa altar. Kung may manumpa sa templo, nanumpa siya niini ug sa Dios nga nagpuyo didto. Ug kung may manumpa sa langit, nanumpa siya sa trono sa Dios ug kaniya nga naglingkod niini. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo,
Mga tigpakaron ingnon, naghatag kamo ngadto sa Dios sa ikapulong bahin bisan gani sa mga lamas sama sa hirbabuena, sa anis ug sa kaningag. Apan wala ninyo tumana ang mas importanteng mga pagtulunan sa balaod sama sa hustisya, kaluoy ug pagkamatinud-anon. Angay unta nga buhaton ninyo kini sa walay pagbiya sa ubang pagtulunan. Mga giyang nga buta, salaon ninyo ang lagong nga anaa sa inyong ilimnon, apan lamyon ninyo ang kamilyo. Pagkaalaot ninyo mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, gilimpyuhan ninyo ang gawas nga bahin sa inyong baso ug plato, apan ang sulod napuno sa inyong mga kinuha pinaagi sa panlupig ug kahakog. Mga Parisiyo nga buta, limpyuhi una ninyo ang sulod sa baso ug plato, ug malimpyo usab ang gawas niini. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, sama kamo sa mga lubnganan nga pinintalag puti nga maanindo tan-awon sa gawas, apan sa sulod puno sa mga bukog sa mga patay ug mga hugawng butang. Sa samang paagi, sa gawas makita sa tanan nga kamo maayo, apan sa sulod puno kamo sa mga pagpakaron ingnon ug sa mga sala. Pagkaalaot ninyong mga magtutudlo sa balaod ug kamong mga Parisiyo, mga tigpakaron ingnon, nagbuhat kamo mga maanindot nga lubnganan alang sa mga propeta ug gidayan-dayanan ninyo ang mga monumento ni adtong mga matarong ug kinabuhi. Nag-ingon kamo, kung kami nagpuyo pa lang sa panahon sa atong mga katigulangan, dili unta namo himuon ang ilang gibuhat o patyon ang mga propeta. Busa, giangkon ninyo nga mga kaliwat kamo ni adtong mga tao nga mipatay sa mga propeta. Sige, padayon og tiwasan ninyo ang gisugdan sa inyong mga katigulangan, mga bitin ug mga anak sa mga bitin. Unsaon man ninyo paglikay nga dili kamo kasilutan didto sa impierno? Busa, sultihan ko kamo. Padadaan ko kamog mga propeta ug mga maalamon ug mga magtutudlo. Patyon ninyo ang pipila kanila ug ilansang sa krus ang uban. Ang uban pamunalan ninyo sulod sa inyong mga sinaguga ug gukdon ninyo sila gikan sa usa ka lungsod ngadto sa laing lungsod. Tungod niini, ang silot sa pagpatay sa tanang mga tao nga walay sala, anha idakdak kaninyo. Sukad sa pagpatay kang Abel nga walay sala ngadto sa pagpatay kang Zacarias nga anak ni Barakias, nga inyong gipatay tunga-tunga sa altar ug sa templo. Sultihan ko kamo nga ang silot niining tanang pagpatay may aguman sa mga tao niining panahona. O Jerusalem, Jerusalem, gipatay mo ang mga propeta o gibato ang mga sinugo nga gipadala sa Dios kanimo. Pagkadaghang higayon nga buot na kong tigumon ang tanan mong mga anak sama sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso, ilalom sa iyang mga pako, apan nagdumili ka. Karon, biyaan sa hingpit ang imong balay ug magmingaw kini. Sultihan ko ikaw nga sukad karon dili ka na makakita kanako pag-usab hangtod nga moingon ka, bulahan siya nga mianhi sa ngalan sa Ginoo. Mateo Kapitulo 24. Sa pagbiya na ni Jesus sa templo, giduol siya sa iyang mga tinunan ug giingnan, Ginoo, tanawa ragod ang kinatibuk-an sa templo? Unya miingon siya, maayo nga nakamatikod kamo niining tanan. Sultihan ko kamo, walay bisag usa ka bato dinhi nga magpabilin sa nahimutangan niini. Tumpagon gayud ang tanan. Samtang naglingkod si Jesus didto sa bungtod sa mga olibo, ang mga tinunan misikrito pagduol kaniya ug nangutana, Sultihi kami, kanusa matuman kining tanan ug unsa ang mahitabo nga magpaila sa panahon sa imong pag-abot ug sa katapusan sa kalibutan? Si Jesus mitubag,
Pagbantay kamo, ug ayaw kamo palimbong ni bisan kinsa. Kaysa akong ngalan, daghang tao ang muanhi nga mag-ingon, ako ang Mesiyas, ug daghan ang malimbungan. Makabati kamog mga gubat sa duol ninyo, ug mga balita may tungod sa mga gubat sa layo. Apan ayaw kamo kabalaka, gining mga butanga kinahanglan mahitabo. Apan wala kini magpasabot nga mauna ang katapusan. Maggubat ang mga nasod ug mag-away ang mga gingharian. May mga kagutom ug mga linog sa tanang dapit. Kining tanan, sinugdanan pa lang sa mga kasakit. Unya, dakpon kamo sa mga tao aron sakiton ug unya patyon. Kasilagan kamo sa tanang katawhan tungod kanako. Ug daghan unya niadtong panahona ang mubiya sa ilang pagtuo. Magbudhiay ug magdumtanay sila. Unya, daghang mini nga mga propeta ang manungha ug daghan ang malimbungan nila. Ug tungod sa pagdagsang sa daotan, mabugnaw ang gugma sa daghang tao. Apan maluwas ang magpadayon hangtod sa katapusan. Ug kining maayong balita may tungod sa paghari sa Dios. Iwali ngadto sa tibuok kalibutan aron masayod niini ang tanang tao ug unya moabot ang katapusan. Unya, makita ninyo ang makalilisang nga talan-awon nga giingon ni Propeta Daniel nga magtindog sa dapit nga balaan. Alang sa magbabasa, sabta ang kahulugan niini. Unya ang mga tao nga anaa sa Judea kinahanglang managan ngadto sa mga bungtod. Ang tao nga anaa sa atop sa iyang balay kinahanglan nga dili manaog aron pagkuha sa iyang kabtangan. Ug ang tao nga anaa sa uma kinahanglang dili mo pauli aron pagkuha sa iyang kupo. Pagka makalilisang ni adtong mga adlaw alang sa mga mabdos ug sa mga inahan nga may mga masusok. Busa, pagampo kamo sa Dios nga dili unta kamo pakagiwon sa panahon sa tingtugnaw o sa adlaw nga igpapahulay. Kayang kasakitan ni adtong panahona labi pang makalilisang kaysa bisan unsa nga nahitabo sukad sa sinugdan sa kalibutan hangtod karon. Wala na gyoy mahitabo pa nga sama niini. Apan gipamug-an sa Dios kadtong mga adlaw. Kay kun wala pa, wala untay mabuhi. Apan tungod sa iyang mga pinili, pamug-an niya kadtong panahona. Unya, kun may moingon kaninyo, tan-awa, di adiri ang Mesiyas, utua siya didto, ayaw kamo pagtuo kaniya. Kay manungha ang mga mini nga Mesiyas ug mga mini nga propeta. Magbuhat silag mga dagkong milagro ug mga katingalahan aron pagpasalaag bisan sa mga pinili sa Dios kun mahimo. Timani nga gipasidan-an ko na kamo niini. Ug kun may moingon kaninyo, tan-awa, atua siya sa dapit nga awaaw. Ayaw kamo pag-adto didto. Kun moingon sila, tan-awa, nagtago siya diri. Ayaw kamo pagtuo niini. Kaya ang anak sa tao, muabot sama sa kilat nga mukilab tadlas sa tibuok langit, gikan sa sidlakan ngadto sa kasadpan. Asa gani ang lawas nga patay, adto usab magpundok ang mga agila. Unya, tapos gayud sa kasakitan niadtong mga adlaw, mungit-ngit ang adlaw ug dili na mo danag ang bulan. Mga hulog gikan sa langit ang mga bituon ug matay-og ang tibuok kalibutan. Unya, mutungha sa langit ang timaan sa anak sa tao ug manghilak ang tanang banay sa yuta ug makakita sila sa anak sa tao nga moabot sinapnay sa mga panganod sa langit. Moabot siya nga may gahom ug dakong himaya. Unya, mutingog ang dakong trumpeta ug ipadala niya ang iyang mga anghel ngadto sa upat ka suok sa kalibutan. Ilang tigumon ang pinili niyang katauhan gikan sa tanang dapit. Kuhain ninyong pagtulunan ang kahoyng igera. Inig panglunhaw ug inig panghumop na sa mga sanga niini ug magsugod na kinig pangudlot. Masayra ninyo nga duol na ang ting-init. Busa, inig kakita usab ninyo niining tanan. Hisayra ninyo nga duol na ang panahon ug hapit na gayud moabot.
Hinumdumi kini. Kining tanan mahitabo, sa dili pa mga matay ang tanang tao nga karon buhi pa. Matapos ang langit ug ang yuta, apan ang akong mga pulong magpabilin gayud sa kanunay. Apan walay tao nga nasayod, kanus amo abot kadtong adlaw ug taknaa. Bisan ang mga anghel sa langit, ug bisan gani ang anak, kundili ang amahan lamang. Ang pag-abot sa anak sa tao, mahisama sa naitabo sa panahon ni Noe. Sama sa mga adlaw sa wala pa ang lunok, ang mga tao nagpadayon sa naanda nilang buluhaton, sama sa pagkaon ug pag-inom ug pagminyuay, hangtod gayud sa adlaw nga misulod si Noe sa arka. Apan wala sila masayod sa naitabo, hangtod nga ang lunok miabot ug mibanlas kanilang tanan. Sama unya niini ang mahitabo inig-abot sa anak sa tao. Niadtong panahona, duha ka tawo magtrabaho sa uma. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Duha ka babae magaling og pagkaon. Ang usa kuhaon ug ang usa ibilin. Busa, pagbantay kamo, kay wala kamo masayod kun unsang adlaw mo anhi ang inyong Ginoo. Hinumdumi kini. Kung ang agalon sa panimalay nasayod paunta, unsang taknaa sa gabi mo abot ang kawatan. Magtukaw gayud siya og dili mo tugot nga ang kawatan mulungkab sa balay. Busa, kamo usab kinahanglan mag-andam kanunay. Kay moabot ang anak sa tao sa takna nga kamo wala magpaabot kaniya. Busa, kinsa man ang buutan ug maalamon nga sulugoon. Kadtong gipiyalan sa iyang agalon sa pagdumala sa ubang mga sulugoon aron paghatag kanilang pagkaon sa hustong panahon. Pagkabulahan ni adtong sulugoon nga makaplagan sa iyang agalon nga nagtuman niini sa paghiuli niya. Sultihan ko kamo nga ang maong sulugoon himuon sa agalon nga piniyalan sa tanan niyang katigayunan. Apan kung daotan siya nga sulugoon, muingon siya sa iyang kaugalingon, dugay pang muuli ang akong agalon. Ug musugod siya pagpamunal sa iyang mga kaubang sulugoon ug magpalabig kaon ug inom uban sa mga palahubog. Unya ang agalon niadtong sulugoon mahibalik usa niana kaadlaw nga wala niya paabuta ug sa takna nga wala niya hibaloi. Unya tagud-taguron siya sa agalon ug ipahamtang kaniya ang gidangatan sa mga tigpakaron ingnon. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Mateo Kapitulo 25. Niadto niyang adlaw ang paghari sa Dios mahisama niini. Adunay napulo ka dalaga nga nagdala sa ilang mga suga ug nanglakaw aron pagsugat sa pamanhunon. Danghag ang 5 kanila ug maalamon ang laing 5. Ang mga danghag nagdala sa ilang mga suga apan wala magtagana og lana nga igdudugang. Samtang ang mga maalamon nagdalag mga sudlanan nga puno sa lana uban sa ilang mga suga. Ang pamanhunon nalangan pag-abot, busa nagduka ug nakatulog ang mga dalaga. Tungang gabi nakadto, sa dihang milanog ang usa ka singgit. Ania na ang pamanhunon? Dali kamo ug sugata siya. Nang mata ang tanang dalaga ug giandam nila ang ilang mga suga. Unya ang mga danghag mingon sa mga maalamon, hatagi kamig diyutay sa inyong lana, kay hapit na mga palong ang among mga suga. Apan ang mga maalamon mitubag, ayaw, dili na paigo ang lana kung manghatag pa kami kaninyo. Lakaw hinuon kamo sa tindahan ug pagpalit kamog inyo. Busa ang mga danghag nga dalaga milakaw aron pagpalit og lana. Sa wala na sila didto, miabot ang pamanhunon. Ang 5 kadalaga nga nakapangandam mikuyog kaniya pagsulod ngadto sa kumbira sa kasal ug gisirhan ang pultahan. Unya miabot ang ubang mga dalaga ug misangpit sila. Sir, sir, pasudla kami. Apan ang pamanhunon mitubag, wala ako makaila kaninyo. Ug gitapos ni Jesus ang sambingay sa pag-ingon, busa, pagtukaw kamo.
kay wala kamo mahibalo sa adlaw o sa takna. Kay ang paghari sa Dios sama sa katawo nga mulakaw ngadto sa laing dapit. Gitawag niya ang iyang mga sulugoon ug gipiyalan niya sila sa iyang katigayunan. Sumala sa ilang katakos, ang usa gihatagan niya 5 kapuntil nga salapi. Ang usa 2 kapuntil nga salapi. Ug ang usa pagayod 1 kapuntil nga salapi. Unya milakaw siya. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 kapuntil nga salapi, milakaw dayon. Gipatigayon niya kini ug nakaganansya siya og 5 kapuntil nga salapi. Ang nakadawat og 2 kapuntil nga salapi, nakaganansya og laing 2 kapuntil nga salapi. Apan ang sulugoon nga nakadawat og 1 kapuntil nga salapi, milakaw og nagkalot sa yuta ug gilubong niya ang salapi sa iyang agalon. Tapos sa dugay nga panahon, mipauli ang agalon ni adtong mga sulugoon ug nangayog husay kanila. Ang sulugoon nga nakadawat og 5 kapuntil nga salapi miadto kaniya. Miingon siya, "Sir, gihatagan mo akog 5 kapuntil nga salapi ug niini nakaganansya ako og laing 5 kapuntil nga salapi." Ni ara ang tanan. Miingon ang iyang agalon, "Maayo. Buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya, misulod ang sulugoon nga gihatagan og 2 kapuntil nga salapi ug miingon, "Sir, gihatagan mo ako og 2 kapuntil nga salapi ug niini nakaganansya ako og laing 2 kapuntil nga salapi." Ania ang tanan. Miingon ang iyang agalon, "Maayo, buutan ka og matinumanon nga sulugoon. Kay kasaligan ka man sa diyutay, piyalan ko ikaw sa daghan. Dali, sulod nga ri og ambit sa akong kalipay." Unya, misulod ang sulugoon nga nakadawat og 1 kapuntil nga salapi ug miingon, "Sir, nasayod ako nga istrikto ka kaayo. Nag-ani ka sa wala mo itanom ug naghipos sa wala mo ipugas. Nahadlok ako, busa milakaw ako ug gilubong ko ang imong salapi sa ilalom sa yuta. Tanawa, sir, ania ang imong salapi." Miingon ang agalon, "Walay hinungdan og tapulan nga sulugoon. Nasayod ka man di ay nga nag-ani ako sa wala ko itanom ug naghipos sa wala ko ipugas. Nganong wala mo man ideposito sa bangko ang akong salapi aron mahibalik kini kanako nga may tubo na?" Ug miingon ang agalon ngadto sa laing sulugoon, "Kuhaa kaniya ang salapi ug ihatag ngadto sa sulugoon nga may napulo kapuntil nga salapi. Kay ang ana ay iya, hatagan pagdugang ug makabaton siya labaw pa sa iyang gikinahanglan. Apan ang wala gayoy iya, bisan pagani ang diyutay nga iyaha, kuhaon pagikan kaniya. O kining walay hinungdan nga sulugoon, ilabay ngadto sa gawas diha sa kangitngit. Didto maghilak siya ug magkagot ang iyang ngipon. Inig-anhi sa anak sa tao, ingon nga hari, uban sa tanang mga anghel. Mulingkod siya sa iyang harianong trono. Ug ang tanang tao sa kalibutan, tigumon sa iyang atubangan. Unya, bahinon niya sila sa 2 ka pundok, sama sa 1 ka magbalantay sa hayop, nga maglain sa mga karnero gikan sa mga kanding. Ibutang niya ang mga karnero sa iyang tuo, ug ang mga kanding sa iyang wala. Unya ang hari moingon sa mga tao sa iyang tuo, "Duol kamo nga gipanalanginan sa akong amahan, ug dawatan ninyo ang gingharian nga giandam alang kaninyo, sukad pa sa pagbuhat sa kalibutan. Kay gigutom ako, ug inyo akong gipakaon. Giuhaw ako, ug inyo akong gipainom. Dili ako ninyo kaila, apan inyo akong gidawat sa inyong mga balay. Hubo ako, ug inyo akong gibistihan. Nagmasakiton ako, ug inyo akong giatiman. Nabilanggo ako, ug inyo akong giduaw." Unya mutubag kaniya ang mga matarong, "Ginoo,
Kanus aman kami nakakita kanimo nga gigutom, o gipakaon ka namo, o giuhaw, o gipainom ka namo. Kanus aman kami midawat kanimo sa among mga balay, bisan og dili ka namo kaila, o hubo, o gibistihan ka namo. Kanus aman kami nakakita kanimo nga nagmasakiton, o giatiman ka namo, o gibilanggo, o giduaw ka namo. Unya ang hari mutubag kanila. Sultihan ko kamo, nga sa matag higayon nga maghimo kamo niini alang sa usa, sa labing ubos nining akong mga igsuon, gihimo ninyo kini alang kanako. Unya moingon siya ngadto sa mga tao sa iyang wala, pahawa kamo kanako, kamong gipanghimaraot sa Dios. Ngadto kamo sa kalayo nga walay pagkapalong, nga giandam alang sa yawa ug sa iyang mga anghel. Kay gigutom ako, apan wala ako ninyo pakana. Giuhaw ako, apan wala ako ninyo paimna. Wala ako ninyo dawata sa inyong mga balay, kay dili man ko ninyo kaila. Hubo ako, apan wala ako ninyo bistihi. Nagmasakiton ako, ug nabilanggo, apan wala ako ninyo atimana. Unya mutubag sila kaniya, Ginoo, kanus aman kami nakakita kanimo, nagigutom ug giuhaw, o usa ka dili kaila, o hubo, o nagmasakiton, o nabilanggo, ug wala kami mutabang kanimo. Ang hari mutubag kanila, sultihan ko kamo, nga sa matag higayon, nga nagdumili kamo pagtabang sa usa niining labing ubos. Nagdumili kamo sa pagtabang kanako. Busa, kini sila mahiagom sa walay katapusang silot, apan ang mga matarong makaangkon sa kinabuhing dayon. Mateo Kapitulo 26. Sa nakatapos na si Jesus pagtudlo ni ining tanan, mingon siya sa iyang mga tinunan, nasayod kamo, nga duha na lang kaadlaw sa dili pa ang kasaulugan sa pagsaylo. Niyan ang higayuna, ang anak sa tao, itugya na, aron ilansang sa krus. Unya nagtigom ang kadagkuan sa mga pari, ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo didto sa palasyo ni Caifas, ang pangulong pari. Naglaraw sila sa pagdakop kang Jesus sa tago, ug sa pagpatay kaniya. Miingon sila, kinahanglan dili nato kini itunong sa kasaulugan, kay tingali unyag maghimog kagubot ang mga tao. Samtang didto si Jesus sa Betania sa balay ni Simon nga sanlahon, may usa ka babae nga miduol kang Jesus. Dala niya ang usa ka tibut nga alabastro nga puno sa mahalon kaayo nga pahumot, ug gibubo niya kini sa ulo ni Jesus samtang nagkaon siya. Nakakita niini ang mga tinunan, ug nangasuko sila nga nag-ingon, kining pahumuta, mahimo untang ibaligyag mahal, ug ang halin ikahatag ngadto sa mga kabus. Nasayod si Jesus sa ilang gisulti, ug miingon siya kanila, nganong samukon maninyo kining babay? Maayo ang iyang gihimo alang kanako. Ang mga kabus kanunay ninyong ikauban, apan ako dili. Ang gihimo niyang pagbubo nining pahumot sa akong lawas, mao'y pag-andam alang sa paglubong kanako. Hinumdumi kini, bisag asa iwali kining maayong balita sa tibuok kalibutan, ang nahimo ni ining babay, isugilon gayud alang sa iyang handumanan. Unya ang usa sa napulog duha ka tinunan, ang ginganlag Judas Iscariote, miadto sa kadagkuan sa mga pari ug miingon, unsa may inyong iganti kanako, kun itugyan ko kaninyo si Jesus? Miihap sila og katluan ka salapi nga sinsilyo ug gihatag kini kaniya. Sukad ni adtong adlawa, si Judas nangitag maayong higayon sa pagbudhi kang Jesus. Sa unang adlaw sa kasaulugan sa pan nga walay patubo, ang mga tinunan miadto kang Jesus ug nangutana kaniya, asa man nimo gustong ipaandam kanamo ang panihapon sa kasaulugan sa pagsaylo? Si Jesus miingon kanila, adtuan ninyo ang usa ka tawo didto sa syudad ug ingna siya. Ang magtutudlo nag-ingon, miabot na ang akong oras. Ako ug ang akong mga tinunan maghimo
sa kasaulugan sa pagsaylo didto sa imong balay. Ug gibuhat sa mga tinun-an ang giingon ni Jesus kanila ug giandam nila ang panihapon. Sa pagkagabii, si Jesus ug ang napulog duha ka tinun-an mitambong sa kan-anan. Ug samtang nangaon sila, miingon si Jesus, Sultihan ko kamo, usa kaninyo magbudhi kanako. Nangaguol pag-ayo ang mga tinun-an ug ang tagsa-tagsa kanila nangutana kaniya, Ginoo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, Ang nagtuslob sa paan uban kanako niini panaksan, maoy magbudhi kanako. Ang anak sa tao mamatay sumala sa giingon sa kasulatan, apan alaot siya nga magbudhi sa anak sa tao. Maayo palang untag wala siya mataw. Si Judas, ang traidor, miingon, Magtutudlo, ako ba ang imong gipasabot? Si Jesus mitubag, Gisulti nimo. Samtang nangaon sila, mikuha si Jesus sa pan, nagpasalamat sa Dios ug gipikas-pikas niya kini ug gihatag sa iyang mga tinun-an. Ug miingon siya, Dawatan ninyo kini og kan-a. Kini mao ang akong lawas. Unya gikuha niya ang kupa, nagpasalamat sa Dios ug gihatag kanila nga nag-ingon, Inom kamong tanan niini. Siya miingon, Kini mao ang akong dugo nga naglig-on sa kasabutan. Ang akong dugo nga gipaagas alang sa daghan aron sa pagpasaylo sa mga sala. Sultihan ko kamo nga dili nagayud ako muusab pag-inom niining maong bino hangtod sa adlaw nga moinom ako sa bag-ong bino uban kaninyo didto sa gingharian sa akong amahan. Unya, nag-awit silag usa ka alawiton sa pagdaig sa Dios ug nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya miingon si Jesus sa mga tinun-an, Niining gabi una, kamong tanan managan ug mamiya kanako. Kaya ang kasulatan nag-ingon, patyon sa Dios ang magbalantay ug magkatibulaag ang mga karnero. Apan tapos ako mabanhaw, muuna ako kaninyo sa Galilea. Si Pedro miingon kang Jesus, Dili gayud ako mubiya kanimo bisan pagbiyaan ka sa tanan. Si Jesus miingon kang Pedro, Hinumdumi kini, sa dili pagani mo tugtugaok ang manok karong gabi. Katulog ka mo ingon, nga wala mo ako hiilhi. Si Pedro mitubag, Dili ko gayud ikaw ilimod bisan pagpatyon ako uban kanimo. Ug ang tanang tinun-an misulti usab sa ingon. Unya si Jesus miadto sa usa ka dapit nga ginganlag Getsemani, kuyog sa iyang mga tinun-an, ug miingon siya kanila, Paglingkod ka mo dinhi, samtang muadto ako didto ug magampo. Gidala niya si Pedro ug ang duha ka anak ni Zebedeo, ug mibati siyag dakong kaguol ug kahingawa. Unya miingon siya kanila, Ilabihan ang akong kasubo, nga halos ikamatay ko. Pabilin ka mo dinhi, ug pagtukaw ubad kanako. Milakaw siya sa unahan, mihapa sa yuta ug nag-ampo nga nag-ingon, Amahan ko, kun mahimo, kuhaa ka nako kining kupa sa pag-antos. Apan dili ang akong pagbuot mao'y matuman, kun dili ang imo. Unya mibalik siya ngadto sa tulo ka tinun-an ug nakaplagan niya sila nga nangatulog. Busa giingnan niya si Pedro, Nganong wala man kamo makatukaw, uban kanako bisag usa lang ka oras. Pagtukaw kamo, ug pag-ampo, aron dili kamo madaog sa panulay. Andam ang espiritu, apan luya ang lawas. Ug mibiya si Jesus pag-usab ug nag-ampo. Amahan ko, kun imo gayong ipainom kanako kining kupa sa pag-antos, matuman ang imong pagbuot. Human niini, mibalik siya pag-usab ug naabtan niya ang mga tinun-an nga nangatulog gihapon kay katulgon man kaayo sila. Mibiya na usab si Jesus kanila ug nag-ampo sa ikatulong higayon
sa samang mga pulong. Unya mibalik siya ngadto sa mga tinunan ug miingon, nangatulog baghapon kamo og namahulay? Miabot na ang oras nga ang anak sa tao itugyan ngadto sa kamot sa mga makasasala. Bangon kamo, kay manglakaw na kita. Tanawa, ani ana ang nagbudhi kanako. Samtang nagsulti pa si Jesus, miabot si Judas nga usa sa napulog duha ka tinunan, uban ang daghang tao nga nagdalag mga espada ug mga puspos. Sinugo sila sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga namunuan sa mga Hudiyo. Ang traidor naghatag kanila og usa ka ilhanan. Ang tao nga akong hagkan, mao ang inyong gipangita. Dakpas siya. Unya miduol dayon si Judas kang Jesus ug miingon, magtutudlo, ang kalinaw maguban kanimo. Ug gihagkan niya si Jesus. Si Jesus mitubag, higala, buhata dayon ang buot mong buhaton. Unya miduol sila kang Jesus ug ila siyang gidakop. Unya usa ni adtong kauban ni Jesus miibot sa iyang espada ug gitigbas ang ulipon sa pangulong pari ug naputol ang usa sa iyang dalunggan. Unya miingon si Jesus kaniya, iuli sa sakuban ang imong espada. Kayang maggamit sa espada usab mamatay. Wala ka ba masayod nga makahimo ako pagpakitabang sa akong amahan? Ug ipadala dayon niya kanako ang kapin sa napulog duha ka panon sa mga anghel. Apan kun buhaton ko kini, unsaon man pagkatuman sa kasulatan nga nag-ingon, nga kinahanglan mahitabo kini. Unya miingon si Jesus sa mga tao, tulisan ba ako nga nagdala pa man gyud mog mga espada ug puspos sa pagdakop kanako? Matag adlaw nagtudlo ako dito sa templo, apan wala ako ninyo dakpa. Apan kining tanan nahitabo aron matuman ang gisulat sa mga propeta diha sa kasulatan. Unya mibiya kaniya ang tanang tinunan ug nanagan. Gidala si Jesus sa mga tao nga nagdakop kaniya ngadto sa balay ni Caiphas, ang pangulong pari. Diin nagkatigom ang mga magtutudlo sa balaod ug ang mga pangulo sa mga Hudiyo. Misunod si Pedro hangtod sa hawanan sa balay sa pangulong pari. Unya misulod siya sa hawanan ug milingkod uban sa mga gwardya aron mahibaluan niya unsay sangputan niining tanan. Ang kadagkuan sa mga pari ug ang tibuok hukmanan naningkamot pagpangitag ikabutang-butang nila batok kang Jesus aron mapatay nila siya. Apan wala gayud sila'y nakitang sayop, bisag daghan na ang miadto ug nagsugilon og mga bakak mahitungod kaniya. Sa katapusan, may duha ka tawo nga miduol ug miingon, kining tawhana nagingon, makahimo ako pagguba sa templo sa Dios ug pagpatindog niining sa tulo ka adlaw. Mitindog ang pangulong pari ug miingon kang Jesus, wala ka ba'y ikatubag niining sumbong batok kanimo? Apan wala mutubag si Jesus. Busa ang pangulong pari misulti pag-usab kaniya, sa ngalan sa Dios nga buhi, papanumpaon ko ikaw. Sulti kami kung ikaw mao ba ang Mesiyas, ang anak sa Dios? Si Jesus mitubag kaniya, gisulti nimo. Apan sultihan ko kamong tanan. Sukad karon makita ninyo ang anak sa tao nga naglingkod sa tuo sa labing makagagahom sa tanan ug moanhi sinapnay sa mga panganod sa langit. Sa pagkabati niya niini, gigisi sa pangulong pari ang iyang bisti ug miingon, dakong pasipala! Wala na kita magkinahanglan pagdugang mga saksi. Dinhi karon na dungog ninyo ang iyang pagpasipala. Unsay inyong hunahuna? Ug sila mitubag, sadaan siya ug kinahanglang patyon. Unya gilud-an nila ang iyang naong ug gibunala nila siya. Kadtong misagpa kaniya miingon, Tag-ana, Mesiyas, kung kinsay nagsagpa nimo. Si Pedro naglingkod sa gawas didto sa hawanan. Sa diha nga usa sa mga sulugoong babay sa pangulong pari miduol kaniya ug miingon, ikaw
kauban kausab ni Jesus nga taga Galilea. Apan sa atubangan nilang tanan, gilimod ni Pedro nga nag-ingon, "Wala akong masayod sa imong gipanulti." Ug migula siya sa ganghaan. Unya may laing sulugoong babae nga nakakita kaniya ug miingon sa mga tao didto, "Kining tawhana kauban ni Jesus nga taga Nazaret." Apan gilimod kini pag-usab ni Pedro, "Ipanumpa ko nga wala ako makaila ni anang tawhana." Wala madugay, ang mga tao nga nagbarug didto miduol kang Pedro ug miingon, "Sigurado gyud nga usa ka usab sa mga kauban ni Jesus. Mailhan kaayo sa imong sinultihan." Unya nanumpa si Pedro, "Silutan pa unta ako sa Dios kung namakak ako. Wala ako makaila ni anang tawhana." Unya mituktugaok dayon ang usa ka manok ug nahinumdum si Pedro sa giingon ni Jesus kaniya, "Sa dili pa mo tuktugaok ang manok, katulong mo na ako ilimod." Migula si Pedro ug mihilak sa hilabihang kaguol. Mateo Kapitulo 27. Sayo sa buntag, ang tanang kadagkuan sa mga pari ug ang mga namunuan sa mga Hudiyo nagplano sa pagpatay kang Jesus. Gigapos nila siya ug gitugyan ngadto kang Pilato, ang Romanhong gobernador. Sa pagkakita ni Judas ang traidor nga si Jesus ilang patyon, nagbasol siya ug giuli niya ang katluan kasalapi ngadto sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo. Miingon siya kanila, "Nakasala ako sa akong pagtugyan sa dugo sa tao, walay sala." Sila mitubag kaniya, "Unsa may labot namo ni ana? Imo na kanang tulubagon." Unya gipanglabay ni Judas ang salapi didto sa templo ug mibiya kanila. Unya milakaw siya ug naghikog. Gipamunit sa kadagkuan sa mga pari ang salapi ug miingon sila, "Salapi kini nga bayad sa kinabuhi. Ug supak sa atong balaod ang pagtipig niini sa panudlanan sa templo." Tapos nila kauyuni, gigamit nila ang salapi pagpalit sa uma sa mamumuhat ug kulon aron himuon kini nga lubnganan sa mga langyaw. Busa kadtong umaha ginganlag uma nga gibayrag dugo hangtod karon. Busa natuman ang giingon ni propeta Jeremias, "Gikuha nila ang katluan kasalapi, ang kantidad nga giuyunan sa mga tao sa Israel nga maoy gibayad sa pagpalit kaniya. Gigamit nila kini aron pagpalit sa uma, sa mamumuhat og kulon, sumala sa gisugo sa Ginoo kanako." Si Jesus nagtindog atubangan sa Romanhong gobernador ug gipangutana siya sa gobernador, "Ikaw ba ang hari sa mga Hudiyo?" Si Jesus mitubag, "Gisulti nimo." Apan wala niya tubaga ang mga sumbong sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga punuan sa mga Hudiyo. Busa miingon si Pilato kaniya, "Wala ka ba magkadungog sa tanan nilang mga sumbong batok kanimo?" Apan wala mo tubag si Jesus bisag usa ka pulong. Busa na tingala pag-ayo ang gobernador. Matag kasaulugan sa pagsaylo, nabatasan sa gobernador ang pagbuhig usa ka binilanggo nga pinangayo sa mga tao. Niadtong panahona, may bantugang binilanggo nga ginganlag Barrabas. Sa nagkatigom na ang mga tao, nangutana si Pilato kanila, "Kinsa may inyong gusto nga akong buhian? Si Barrabas ba o si Jesus nga ginganlag Mesiyas?" Nangutana si Pilato niini kay nasayod man siya nga ilang gitugyan si Jesus kaniya tungod sa kasina. Samtang naglingkod si Pilato didto sa lawak hukmanan, nagpadala kaniyag minsahi ang iyang asawa nga nag-ingon, "Ayaw paghilabti ka ng tawhana nga wali sala. Kinasamok ako pag-ayo tungod sa akong damgo mahitungod kaniya." Gidani sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga pangulo sa mga Hudiyo ang mga tao sa pagpangayo kang Pilato nga buhian niya si Barrabas ug ipapatay si Jesus. Unya nangutana pag-usab ang gobernador kanila,
Kinsa man ining duha ang inyong gusto nga akong buhian? Sila mitubag. Si Barabas! Si Barabas! Si Pilato nangutana kanila. Unya, unsa may akong buhaton kang Hesus nga ginganlag Mesiyas? Silang tanan nanubag. Ilansang sa krus! Ilansang sa krus! Ilansang sa krus! Unsa may iyang sala? Nangutana si Pilato. Apan sa makusog nga tingog, naninggit sila. Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Ilansang siya sa krus! Sa pagkakita ni Pilato nga wala siya'y mahimo ug malagmit mahitabo ang dakong kagubot, mikuha siyag tubig ug nang hunaw at tubangan sa mga tao ug miingon, wala ko'y labot sa dugo nining tawhana. Inyo kining gusto. Unya ang tanang mga tao nanubag kaniya. Kami o ang among mga anak mao'y natulis sa silot sa iyang dugo. Unya gibuhian ni Pilato si Barabas apan gipalatos niya si Jesus ug gitugyan aron ilansang sa krus. Unya gidala si Jesus sa mga sundalo ngadto sa palasyo ni Pilato nga gobernador ug didto gialirungan siya sa mga sundalo. Gihubuan nila si Jesus sa iyang bisti ug gisunuban sa bisting dagtong pula. Ug naghimo silag korona gikan sa mga sangang tunukon ug gipahaom nila kini sa iyang ulo. Gipakuptan nila sa iyang tuong kamot ang usa ka bugang. Nang luhod sila sa iyang atubangan ug gibugal-bugalan siya. Miingon sila, Mabuhay ang hari sa mga Hudyo! Unya gilud-an nila siya ug gikuha nila ang lipat ug gibunal sa iyang ulo. Human nila bugal-bugali si Jesus, gihukasan nila siya sa bisting dagtong pula ug gisuluban sa iyang kaugalingong bisti unya gidala sa gawas aron ilansang sa krus. Sa ilang pagpanggula sa syudad, hisugatan nila ang usa ka tawo nga ginganlag Simon nga taga Cirene o gipugos nila siya sa pagpas-an sa krus ni Jesus. Unya miabot sila sa usa ka dapit nga ginganlag Golgota, nga sa ato pa ang dapit sa kalabera. Didto ila siyang gitunulag bino nga sinagulag apdo aron iyang imnon. Apan tapos niya tilawi kini, wala siya mo inom niini. Unya gilansang nila siya sa krus o gibahin-bahin nila ang iyang sapot pinaagi sa ripa. Tapos nang lingkod sila ug nagbantay kaniya. Ibabaw sa iyang ulo gibutang nila ang karatula sa sumbong bato kaniya. Mao kini si Jesus, ang hari sa mga Hudiyo. Unya tupad kang Jesus, gilansang nila sa laing duha ka krus ang duha ka tulisan, ang usa sa iyang tuo ug ang usa sa iyang wala. Ang mga tao nga nanglabay nagpanglingo ug gibiay nila si Jesus. Ikaw ba kadtong muguba sa templo ug mutukod niini pag-usab sulod sa tulo ka adlaw? Kung ikaw ang anak sa Dios, luwasa ang imong kaugalingon ug kanaog sa krus. Gibugal-bugalan usab siya sa kadagkuan sa mga pari ug sa mga magtutudlo sa balaod ug sa mga namunuan sa mga Hudiyo. Sila miingon, giluwas niya ang uban. Apan dili siya makaluwas sa iyang kaugalingon. Kung tinuod nga siya ang hari sa Israel, kinahanglang manaog siya sa krus karon dayon, aron mutuo kita kaniya. Misalig siya nga ubanan siya sa Dios, ug miingon nga siya anak sa Dios. Tanahon kuno nato kung luwason ba siya sa Dios karon. Ug bisan ang mga tulisan nga gilansang uban kaniya, mibiay-biay usab kaniya. Sa pagkaudtong tutok, mitabon sa tibuok yuta ang kangitngit nga milungtad og 3 ka oras. Ug sa pagkaalas 3 sa hapon, mituaw si Jesus. Eli, Eli, lama sabaktani. Nga sa ato pa, Diyos ko,
Diyos ko! Nganong ibiyaan mo ako? Ug ang ubang mga tao nga nagbarog didto, nakadungog kaniya ug miingon sila. Nagtawag siya kang Elias. Diha-diha, usa kanila ang midagan aron pagkuhag espongha nga iyang gihumod sa baratuhong bino ug gitaod sa tumoy sa usa ka bugang ug gitunol ngadto kang Hesus aron ipainom kaniya. Apan may miingon, Ayaw na! Tan-aw na ito kung maan ni Basilias aron pagluwas kaniya! Unya si Jesus misinggit pag-usab ug namatay. Unya ang tabil sa templo nagisi gikan sa taas ngadto sa ubos. Nauyog ang yuta ug nangapikas ang mga bato. Ang mga lubnganan nangaabli ug daghan sa nangamatay na nga katawhan sa Dios ang nangabanhaw ug nanggula sa ilang lubnganan. Miadto sila sa balaang syudad human mabanhaw si Jesus ug didto nakit-an sila sa daghang mga tao. Sa diha nga ang opisyal ug ang iyang mga sundalo nga nagbantay kang Jesus nakamatikod sa linog ug sa tanan nga nahitabo, nangahadlok sila pag-ayo ug miingon, Siya gayud ang anak sa Dios. Sa dili layo kaayo, didtoy daghang babae nga nagtan-aw. Nag-alagad sila kang Jesus ug mikuyog kaniya gikan sa Galilea. Uban kanila mao si Maria Magdalena, si Maria nga inahan ni Santiago ug ni Jose, ug ang asawa ni Zebedeo. Sa pagkangit-ngit na, miabot si Jose nga taga Arimatea. Adunahan siya og usa-usab ka sumusunod ni Jesus. Miadto siya kang Pilato ug gipangayo niya ang lawas ni Jesus. Ug mimando si Pilato nga ipahatag kini kaniya. Busa gikuha kini ni Jose ug giputos niya sa usa ka bag-ong habol nga lino. Gipahimutang niya kini sa iyang kaugalingong lubnganan nga bag-o pa lamang gilungag diha sa usa ka dako kaayong bato. Unya giligid niya ang usa ka dakong bato aron isira sa pultahan sa lubnganan ug milakaw siya. Si Maria Magdalena ug ang laing Maria naglingkod didto nga nagtan-aw atbang sa lubnganan. Pagkasunod adlaw nga mao ang adlawng igpapahulay, ang kadagkuan sa mga pari ug ang mga Parisiyo nakikita kang Pilato. Miingon sila, Sir, nahinumdum kami nga sa buhi pagkatong bakakon. Miingon siya, mabanhaw ako sa ikatulong adlaw. Busa papatay pag-ayo ang lubong hantod sa ikatulong adlaw, aron dili makawat sa iyang mga tinun-an ang iyang lawas, ug manugilon nga nabanhaw siya. Kining ulahing bakak mahimuon niyang mas dautan kaysa unang bakak. Busa miingon si Pilato kanila, Pagdala ka mo gwardya, o gwardyahin ninyo pag-ayo ang iyang lubong. Busa ng lakaw sila, ug aron pagsiguro nga walay makahilabot sa lubong, ilang gipalig-unan ang sira sa lubong o gipagwardyahan. Mateo Kapitulo 28. Unya milabay ang adlaw nga igpapahulay. Sa pagkakaadlawon sa adlawng Domingo, si Maria Magdalena ug ang laing Maria nangadto aron pagtan-aw sa lubnganan. Unya sa kalit, dihay kusog nga linog ug usa ka anghel sa Ginoo ang mikunsad gikan sa langit. Giligid niya ang bato ug milingkod siya niini. Sama sa kilat ang iyang panagway ug puti kaayo ang iyang biste. Nangurog ang mga gwardya tungod sa hilabihang kahadlok kaniya, ug nakuyapan sila. Unya ang anghel miingon sa mga babae, Ayaw kamo kahadlok, nasayod ako nga nangita kamo kang Jesus nga gilansang sa krus. Wala na siya dinhi, nabanhaw siya sumala gayod sa iyang giingon. Dali kamo, ug tan-awa ang dapit nga gilubngan kaniya. Unya, adtua dayon ug sultihi ang iyang mga tinun-an nga nabanhaw siya ug naguna kanila karon ngadto sa Galilea. Didto ikahibalag nila siya. Hinumdumi ang akong giingon kaninyo. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban ang dakong kalipay. Nanagan sila
aron pagbalita sa iyang mga tinunan. Unya sa kalit, misugat si Jesus kanila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuonan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako." Samtang nang lakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad ug gisuginlan nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudiyo aron pagplano sa ilang buhaton. Ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta ug giingnan, "Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabi ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nangatulog kamo. Ug kun kini mahibawan sa gobernador, kami na'y mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an." Gidawat sa mga gwardya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon, mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudiyo. Ang napulog usa ka tinun-an miadto sa Galilea didto sa bungtod nga paadtuan kanila ni Jesus. Ug sa ilang pagkakita kaniya, gisimba nila siya, apan ang pipila kanila nagduha-duha. Miduol si Jesus ug miingon kanila, "Gihatag kadako ang tanang gahom sa langit ug sa yuta. Tungod niini, sa inyong pagpanglakaw, himua nga akong mga tinunan ang tanang katawhan sa tibuok kalibutan. Bunyagi sila sa ngalan samahan, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Ug tudloi sila pagtuman sa tanan nga akong gisugo kaninyo. Ug hinumdumi, ako mag-uban kaninyo sa kanunay hangtod sa katapusan sa kalibutan."